timaha ang atong igsuon nga usa ka defensor Adventista o membro usab sa Seventh-day Adventist Church. Walay-lain atong igsuon nga host sa programa sa pag-utingkay sa kamatuoran. Brother Jerry Laik, pakibuntag ka ninyo mga debaters. Mayong buntag. Okay, so salamat kayo no. So karon atong itindiya viewers no, sila Ma'am Patenyo Cueve, Ma'am Susan Patenyo Cueve o si Ma'am Angie Patens o si Miss Annalyn Polanco diha sa Toronto, Canada o kang brother Jennifer Pagunsan sa Saudi no. Mayong buntag naa na sila naghatang na sila ng buntaga diha sa Panakan no, diha sa San Miguel Parish. Mayong buntag kanatong tanan. So welcome sa kamatuoran Defense Rebus Bilong Battle of the Defenders. So bago magsugod sa atong programa, mangyoon ako ang affirmative side nga si Brother Joel nga maghalad og pagampo para formal nga suga nato ang atong religious debate. Brother Joel. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan ng langit noon. Aniya kaming duha, si Brother Jerry Laig, magahisgot sa topic nga among pamatud-an karon, pamatud-i o ubani kami kanunay, aron sa ingon ni ana ang kamaturan mo patigbabaw nining sa iyong kabuntagon. Hinaut-unta ang pagpaubos o ang gugmag kalinaw mo patigbabaw nini nga argumento. Hinaut-unta ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kini among gipangayo pinasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang salamat Brother Joel. Magtimbaya una kita sa atong mga lideres sa atong simbahan to the CBCPR, Catholic Bishop Conference of the Philippines o kasamtangang Arsobispo dinhi sa Archdiocese of Davao, Most Reverend Romulo Valles Didi, sa among Kura Paroko sa Immaculate Conception Parish, Piña Plata Island, Garden City of Samal, Reverend Father Romel Balilat, to the Spiritual Advisor, National of Catholic Faith Defender, Reverend Father Frandy Villegas, ug sa atong tinahod nga punto por punto, no? Host sa programa nga punto por punto, ug usa-usab ka defensor nga Katoliko nga pari, Brother Reverend Father Darwin Gitgano, atong kaigsunan sa Catholic Faith Defender headed by the President, National President, Sir Ryan Mihiliano, ug sa among local chapter president na si Dan Carlo Asis, ug sa Board of Governors National, Brother Hector Damaso, ug si Dr. Ray Intela, to the CF Lam family headed by the President Fernand Priscillas, ug sa iyang organizer sa national si Brother Jan Jona, sa iyang Mindanao organizer si Sir Noel Paisones, ug sa iyang regional na si Brother Stalwart Alfred Muho Jr. diha sa General Santos City. Mayong pagpaminaw usab sa atong mga kabalyero ni Cristo, the Four Horsemen diha sa Gensan, no, sa General Santos City. Nga mga kaigsunan nato sa Catholic Faith Ministry headed by the head servant Brother Paul San Pablo Alima, ug to the tibok pwersa sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church ug sa tibok pwersa usab sa Seventh-day Adventist Church. Welcome sa puro kamatuoran. Brother Jerry, palibot timbaya usab sa atong mga ikaigsunan diha sa imong programa igsuon. Salamat kayo, Pards, sa puro kamatuoran. Ni ata sa atong pag-utingkay sa kamatuoran live sabta mga kabaglaom sa lamdag sa kamatuoran dias Cagayan de Oro. Og usab pasalamatan nato si Pastor Chris Vacalares, usa sa mga coach sa Seventh-day Adventist Defender. Og usab ni Pastor Dingding, kauban usab dia sa tanan nga mga defensor, no, defensor mga SDA defenders sa tanan nga mga sponsor nato og sa tanan nga nagsubaybay nato karon. Taga Cebu nagtan-aw sa ato, Jerry Bacos, Iliponso Cubil, og sa tanan gayod nga nagasubaybay nining aton tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Back to you, Pards.
Okay, daghan kayong salamat. Brother, so, pusit ka kang Brother Joel kay Sika, kay welcome bro. Kay pasalamatan. Bro Joel, na kay pasalamatan. Okay, daghan kayong salamat. Brother, so, Bro Joel, klaro pa nimo bro. Okay, okay. Pasita kay Okay pasalamatan. na, okay na. O na. Wala na kay pasalamatan bro. Okay. Ibaya imong mga Unas tanan. Akong itibaya ang ako makaubanan diri si actually makaigsunan no ang akong advisor pulos na namatay mao ang duha ka obispo. May inapunta ang Dios magapanalangin sila si Bishop Didius Piblos o si Bishop Jimenez Iti no pulos Bishop. So aduna ko spiritual director nga mao si Father Ruel Delector. No, salamat kayo. Ako magkaubanan, nagtimbayan ako si Brother Albert Aquino, Francisco Palos, sila si Christopher Medusa, si Kevin Puntimar, Flordan Hilot, Ronig Coral. No, mao na inapunta nga nagatanaw sila karon tanan diri. Ang puwersa tibuok diri nagatanaw sila. Daghang salamat, Brad. okay, daghan kayong salamat Brother Joel Palad sa imong pag-welcome. So bago ta mo kuan ato unang daligkatan ng atong regulation maski nasayod na ta niini katan kay sa mga naminaw no. Musubay rule number 1. Ay by the way no, ang moderator unta karon si Brother Bienvenido. Pero out of coverage man si Brother Bienvenido basig lain lakaw mo nang kita na lang ang mukuha na ni pang mapadayon lang. Okay, so sa rule number 1 no, dito sa rules, musubay sa tema this issue. So balik ta ang tema nato karon, resolve that Sunday split Sabbath. Di man maklaro rulan. Ruling or moderator's time. Okay, kadali standby ha kay nag-one by ang model. Ang imong signal siya, Brad. Klaro na, klaro. Okay. Klaro na nga hanap. Okay, ang among langit diri bro, kahit hilakon. Mausab diri ba? Hilakon. Oh. Okay, kadali ha kay Ang signal ni Brad Roland. Ang amo din ni Brad John Palad kuan. Murag nindot kay silingan raman. Oh. Oh, Basig makita-kita rata ni Brad bro, dire. kay ang Ikaw may napildi moderator kay wa na kay tingog. Daog minduha. Pildi si Brad Roland, pildi. Pildi. Way Moderator, may pildi. kadali lang yun, kadali lang. Pildi ang moderator. kita duha daog. Okay, kadali lang bro. Kay na kining signal no. Ang akong modem mo sa ako tarot ko bro din na. Klaro ba ko bro? Oh, klaro. Klaro gamay. May tabo ni ron. Magdebate may way moderator.
di mo napas sulod pero ang ito sa amin pero ang duty din napas to nga ang ato kung tubag mubog ato pa Ora pa di maklaro. lang tayo kung Klaro sa imo diya, Brad Jerry. Naggrego si Roland Pards. Grego ug Hebrew yang gigamit, di kay masabtan. kadali lang yun Nagrigo na. kadali lang Ay, pag Grego. Bro, pag Grego mangkaw. Abot na mga kaigsunan ni Roland Pards kung makapasok si Bienvenido o sa puto sa si moderator. Pero dili po siya makapasok si Roland Pards na itong moderator. kana bro Okay. Kumbati na oh. okay na Oh. okay nag 3 bars no okay so rule number 3 no ang tubag ug pangutana dili mula pa sulod sa usa ka minuto pero kung dili kaabot og usa ka minuto ang tubag kinahanglan kung ka maura na ang akong tubag pero kung mangutana ka ang imong pangutana dili palihog tubaga o ana lang ta ha palihog tubaga tapos kung dili ka abot og usa ka minuto imong tubag maura na ang akong tubag. Number 4 categorical question ang tubag nga oo dili kinahanglan tubagon o oo dili apan dili ko minuto so kung tubag tag oo 1 minute kung tubag tag dili explain another 1 minute so ilikayan nato ang pagtubag sa depende pwede o kining oo o dili no diala nato siya i-correct diha sa atong explanation nga 1 minute. Number 5 walay atake personal kay religious debate kini atakihon lang ang argumento nga mga o policy nga nahimo sa estilo sa pagpangutana. Ang video record kini atong debate karon pwede ta maka-record pero sa rule number 7 palihog lang ayaw lang himuang katawanan or kinsa man ang mo edit or mo kuan ayaw lang ninyo himuang katawanan ang debate ipabilin ang religious debate kini. Visa sa vision sa Biblia at kulit pero Naggrego na sad. pag-screenshot no kadali no kadali Wa. Pildi ang moderator. Hilde. Moderator mga igsunan. Hilde. Ang iyang signal diya, posible ang iyang signal. Oh, mas kusog pa gon ang tingog sa manok niya. Laman bro. hello kana brother Okay, okay. okay Okay. Bahalag okay bahalag blurred ang naong basan tingog madunggan oh. Nagrigo ko no kag Hebrew, Brad. Roland. bro okay rule number 9 no pag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana kinahanglan tubagon gyud kini kinahanglan nga ang modeklarar ang moderator nga wala tubaga ang pangutana una pa mo paingon sa laing pangutana so kining rule number 9 konektado kini sa rule number 10 kinahanglan ang mga pangutana bahin sa tema so kung ang imong pangutana wala sa tema dili na to ma-apply ang rule number 9 pero kung naa sa tema ma-apply na to ang rule number 9 10 minutes atong pagpabarok aduna tay 10 minutes na construction presentation cross examination 10 minutes 5 minutes atong rebuttal tapos muna ang affirmative sa rebuttal then muhatag pa ta og cross examination brother Jerry 5 minutes sa rebuttal then
another stand po sa rebuttal. Cross ang affirmative sa rebuttal within 5 minutes. Final stand na to. Muna ka, Brother Jerry. Wala na tayo cross-examination, wala po tayo objection. Then musunod ang atong last nga muhatag examination. Final stand ang atong affirmative si Brother Joel. So, agree ba ta, brothers? Okay. Oh. No problem. Pila ka minutes, Okay, Brad? ready? Pila ka minutes? 10 minutes, no? 10 minutes. Okay. 10 minutes. Okay, kadali lang ha. I-set sa na po ang atong time ha. Dali lang. Standby. Okay. Okay, bro Joel, ready na ka, bro? Ready na? Nakita ninyo akong display, brother? Pakita na sa kay para ma-verify na to. Nakita ninyo ang orasan? Oh. Oh, Di man Bro, di mo Joel? klaro. Di makla Okay lang, kung Dili kanang maglaro? tagay lang o kuan kanang gusignan kung pananglitan. Sige. Pero tanaw lang mo sa orasan ko kay para kung klaro ninyo at least basta kining unsa ba pero muhatag lang yapon ko tip, no? Okay? So brother Joel go to Kampalan, gikan sa Catholic Faith Defender, muhatag sa yang 10 minutes na pagpabarog sa yang tema. 10 minutes, brother, go ahead. Kung ready na ka. Okay. Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan, no? Ang among topic karon ni Brother Jerry Laig mao ra gyud ang pamatud-an nako nga ang first day, Sunday, complete or absoluto nga mahulay or sabat or rest, no? Munay atong pagaisgutan mo ni akong tema. So, akong gamiton ang mga Biblia o ang mga standard references, no, gamiton ako. So mga kaigsunan, kining akong pagpamatuod karon, ako siyang basahon, no, akong basahon. Usahay posible ang atong mga kaigsunan kung basahon ako nining mga teksto sa Biblia. Usahay mingon sila pista man na o dili balahan. Munang ato na ang hinahinayon og utingkay mga kaigsunan ug akong ipasabot karon kung anong mibarog ko isip afirmatibo nga diin ang first day usa kini gyapon ka sabat usahay ang ato mga kaigsunan nga naa sa labi na ang akong igsuon karon si Brother Jerry Laig nagapo sila sa pagtudlo sa diharataman sila sa 70, no, sa 70. So akong basahon dili kalikayan kay murag na built-in man ni siya ako sang basahon ngano nga 70 dili ko supak na una di na ko supak nga ang 70 sabat ang akong gipamatud-an karon mao ang first day sabat ngano man diri ko una sa mga standard references diri ko sa gitawag og Global Encyclopedia, Volume 17, page 5. Naingon dire, the 70 of the Jewish week. Mao ang gitawag og Sabbath, Saturday. Klaro ha? Unya, Christian have generally considered the Sabbath to the fulfilled by Christ. Sa to pa, dire mabasa nato sa reference nga duha di ay gyud ang Sabbath. Duha. Pero wala akong ipamatudan, dili ang 70, kundi ang first day. Pero naaman mabasa, ako na lang, di malison man ato, atong ganang gitawag o atong laktawan. So ako gyapon gibasa. So ang mabasa diri sa standard reference nga akong gibasa, diin Sabat ang 70, Sabat pod ang first day. Dugang pagyud nga standard references magkaigsoon reference diri sa gitawag og Scott Furman's Intermediate Dictionary. Page 173, naigdagaingon diri Sabat,
day of week used for rest. Worship Sunday is the Sabbath for most Christian. Saturday is the Jewish Sabbath. Tumabasa man yun dire. So, klaro, tinaw sa mga referensya, daghan pa diri mga referensya, duha sa ang akong ihatag nga nagpamatuod dire nga duha ang Sabat, ang Saturday ang 70 Sabat o ang first day Sabat. Naagi mabasa. Dako kayo problema ni akong igsuon karon si Brother Jerry Laig. Kay pangitaan yun ako ni siya mamasa nga referensya nga din magpakita po siya o makita sa Biblia, mabasa sa Biblia o mabasa sa referensya nga ang first day dili Sabat. Okay? Karon magkaigsuran diri sa Biblia. Ang topic nga akong pamatudan nga ang Sunday or first day complete or ang gigamit ako or absoluto, no? Pwede gamiton na nako ang complete, pwede pa na absoluto, pero para alang sa tanan akong basahon ang naay absoluto o naay complete. Mga kaigsunan, atong basahon dire sa gitawag og bugna nga translation, bugna nga Bible. Ningon dire sa Leviticus 23:39. Apan sa ikapulo og 5 ka adlaw o ikapito nga bulan sa diha nga magkatigom kamo og bunga sa yuta, bantayan ninyo ang pista ni Jehova sulod sa 7 ka adlaw. Kuan dayon ang original ni sa duay version period. Ningon dayon sa nauna nga adlaw mao'y usa ka pahulay nga balaan ug sa ikawalo ka adlaw mao ang usa ka pahulay nga balaan. Sa ato pa ang unang adlaw makaigsunan gibutang gideclare diha tumara sa mabasa nga diin usa gi kabalaan nga palahulay, no? Usa ka balaan nga pahulay. Klaro og tinaw. Karon makaigsunan atong basahon ang complete na sa King James version makaigsunan sa King James atong basahon. Nagaingon diri makaigsunan sa King James version sa 39, no, 24 sa Leviticus. Ingon diri, on the first day shall be a Sabbath and the eighth day shall be a Sabbath. Sa laktod ng pagkaistorya, gideclare gyud mabasa gyud word for word nga ang first day mao ang Sabat. Og daghan ko yung mga referensya basig mangutana ang atong igsuon. Mo kining first day ba mao ba ning Sunday? Daghan ako nang pabuton. Kining first day makaigsunan, klarong tan-aw, daghan kayo diri nga mga referensya nako nga kining first day nga Sabat usa kini ka Domingo. Kini mao ang Sunday. So naana sa Biblia, no? Complete sa mayong balita, ningon diha ang unang adlaw, hingpit nga pahulay, complete nga pahulay, hingpit. Sa mayong balita, Leviticus 23:39. May kaigsunan diri na punta sa gitawag o Sagrada Biblia makaigsunan usa ka sila, no? Diri sa Leviticus 23 ningon diri 39. Ningon makaigsunan. Ningon diri. El día primero habrá descanso absoluto. Klaro di sa Biblia nga ang primerong adlaw absoluto nga descanso. Ang descanso rest, Sabat. Klaro og tinaw. Karon, naawa na gyapos Biblia, nagdala ko makaigsunan. Take note, alang sa inyong kasayuran, tanan ako nga gihinganlan nga mga Biblia na sa kaugalingon ako magkamot. Pananglitan, mabasa nato diri sa kining gitawag og Latin Vulgate yun. Gikan pag yun is Roma makaigsunan, Latin Vulgate. Mingon diri sa Leviticus 23:39 mga kaigsunan. Mingon diri atong basahon, mingon diri ang Leviticus 23.
di primo di oktavo irit sabatum. Daagya pong sa Latin makaigsunan, gideclare diya sa Dios. Ang Dios may nag-declare diya nga ang first day, Sabat o Sabaton sa Latin. Klaro og tin-aw na kaigsunan. Naa sa referensya, naa pod sa gitawag og Biblia. Pangutana, kini bang first day o ang 70 bala ang panagtigom? Bala ang panagtigom anita sa Amplified Bible. Diya sa Exodo Kapitulo 12 versikulo 16. Oh, on the first day you shall hold a solemn and holy assembly. And on the 7th day there shall be a solemn and holy assembly. No kind of work shall be done in them, save preparation on that which every person must eat. Kalaktod nga pagkaistorya, duha di ay ang walay trabaho, duha ka adlaw ang walay ang apahulay, usa ka balaan panagtigom, usa ka balaan nga kanang gitawag og asembleya, og wala ang kanang duha ka adlaw walay trabaho. Nganong walay trabaho? Kay Sabat mga igsunan. Sa salaktod nga pagkaistorya, ang akong igsuon karon posible ang membros mga SDE diha nagapo sila sa 70. Mura og kanang ang ila lang kanang ilang gitudlo katulang ilang ang gitudlo po nga kasagaran mao ra gyud katong ilang pabor. Pero atong ipatudlo sa tanan nga aduha di ay way trabaho, gideclare sa Dios nga holy nga asembleya ang first day o ang 7th day. O sa diha mabasa nato makaigsunan klaro og tinaw nga diin ang first day morning Sunday. Morning Sunday. Ay wala na. Yes, time na bro. Naghatag na ko gayam ganina, brother. Wala man maluog na ko, Brad. Kaya ko buwan na pa ganyan New Testament. Sige na lang. Kuan kayo bro, kinang excited ra kaayo ang kuan. Full mangod kayo kapag pagpabaro. Pag ina mo, wala na ako madunggal, Brad. Sige na lang, kaya na pa yung New Testament, ana. Sige lang, nga pa man tayo ribatal, no? Sige. Nga pa man tayo ribatal. Okay? So, bago kang brother Jerry Laig, ako unang ipayaon kining nasa atong live viewers, no? According to Francis Jenny Road, kay Palos, watching from Butuan City, Bila, Brad Joel Padat, Brother Nilos Dennis, watching from UAE, go, Brother Joel Palad, watching from Butuan, Alberto Aquino, Mayong Buntag, Mars Escarlan, Mayong Buntag, Katlupin sa Katolik, morning sa kang Kapar, Katia, Mondihar, God bless, brother, watching from Robinson, Butuan, Brother Peter Pindon, God bless, Brother Jerry Laig, according to Duke Laig, all kumbati, isultig yun ang tinuod, God bless both debaters. Julius Contraya, wala pa live sa Putungkay, naano sa ilang kuwan, Brother Julius, YouTube, according to Brother Jerry, no? Tama ba, Brother Jerry? Nag-live ka sa YouTube? Paguting kay ra sa Facebook. Okay. Good morning kang Pastor Chris Bacalares. Good luck, Brother Jerry. Timbangan sa katarungan, Brother Jerry, kumbati, God bless. Mayong buntag kang Alejandrino Erno. Mayong buntag sa tanan, Happy Valentine's Day. Good luck sa mga debaters. Okay, so ato na lang po ning tiwason unya, no? Kay daghan pa kayo ang mga comments sa dulo ng mga 29 ka buok. Mukhaon na ning mga pila ka minuto. Okay, so Brother Jerry Laig, ready na ka, brother, sa imong pangutana? Okay, ready na. Okay. Kadali bro, kay ang atong alarm bro, ang atong orasan di ay dali set sa nako. Okay, sometime nag-set good morning kang Brother Wilson Otseya. God bless this day, defender, Brother Jerry. Matod pa ni Doc Laig, ang kalendar sa first day, bisan unsang adlaw. Ang tema dito specific nga first day of the week, aron ingnon nga Domingo. Iyang tema,
first day lang. Okay, mo na iyang giingon. Brother Jerry Laig, ready na ka, brother, sa imong paghatag o cross-examination? Okay, ready na, Pards. Kay ready naman ka, magpugod ang imong oras kung tingog ka. Okay, unang pangutana, Brad Joel, palad. Ang pangutana, akong gisundan ang imong mga bersikulo, walay nabasa nga Sunday, complete absolute Sabbath. Ang pangutana, husto ko sayop, tubag. Okay. Ang topic na to, gi-close and parenthesis na ako, di ba? Categorical, Mr. Moderator. Categorical. Okay, moderator style. Categorical una, Brad Joel. Go ahead. Okay. Husto ko sayop. Osbam pangutana, Brad. Osbam. Akong gipang sundan ang imong mga bersikulo, walay nabasa ang imong timang complete gyud sa imong mga bersikulo. Ako mang gisundan ang pangutana, husto ba ko o sayop, tubag. Okay. Ang gusto ka, tungod kay, pero sipyat ka sa imong pagsabot. Gusto ha, pero sipyat ka sa pagsabot. Kay, mo nang gi-close and open parenthesis na ko. Kay, pwede na ako na pamatudan. Mapamatudan ako na kanang first day, Sunday na siya. Kay, problema man na nimo kung dili ka mo tuo nga kanang first day, Sunday. Kay, dili mahimong Saturday ang 70. Mo na'y problema diha. Mo na'y problema ron sa kanang Jerry Laig, ang Brad Jerry Laig. So, mo nang gi-close and open parenthesis, wag kabantay niya akong ikuhon. Nga, nisipyat siya, tinuod na imong gisultiha akong categorical. Gusto ka, nga way mabasa diya ka Sunday. Pero gi-close and open ako, kaya pwede na ako na siya pamatudan sa laing mga versyon. Kaya kanang first day, Sunday na siya. Kaya kung dili na Sunday, diskuido ang 70. Sunod pangutana, Okay. matod pa nimo husto. Unya, niingon na sabka nga sayop. Ang pangutana, oyon ka nga kanang husto sayop sa imo? Okay. Oyon dili, categorical. Pag ingon ako gusto kay mong pangutana, mabasa ba ng kuan complete Sunday? Categorical. First day raman diha. Gusto ka di gyud mabasa diyang Sunday. Pero ang sayo kay mo man combine dito nga gi-close and open parenthesis na. Pwede na ako na Objection, Mr. Moderator. Okay, Object sa ko, object. Wala man ko ang akong pangutana lang, Mr. Moderator, hosto ba ko? Wala ko mag-ingon nga, wala na ko gisumpay. Wala namang ko ana. Ang akong pangutana, hosto ba ko o dili? Ang tubag niya mo, hosto. Kana ding hosto, sayop ba di ay na? Ipatubag niya. Sayop na, dili. Okay, brother. Objection, Yes, moderator. Akong tubag, itubag na akong categorical. I-clarify din ako. Pag-iingon niya yung pangutana, Mr. Moderator, naingon siya nga, gusto ba, wag na may mabasa diha kaniyang teksto nga ang first day, Sunday? correct. Ingon ka, husto. Di ako yung husto nga wag mabasa diha nga kanang duha nga kuan first day ug Sunday. Okay. Pero, di kompleto, di close and open parenthesis na ako na sa ato pa, nasayop siya sa giya man giditso. Sunod pangutana. Husto siya, pero ang iyang... Okay. Next question. Kadali lang, brother Jerry, no? Kailangan pa may objection. Focus ata sa iyang second question, brother Joel. Doon na siya Okay. question sa iyang first question. Tubagan lang po siya og follow-up question, brother, kay follow-up question, follow-up answer, kay follow-up question man to. So, Okay. pinabilin nga oras nga 40 segundos, no? Gamitan palihog Okay. ang Okay. segundos para sa imong Oo. pagtubag sa imong follow-up question. Continue. Okay, ang pang... Okay, sunod follow-up question. Sunod pangutana. Oyon ka nga ang imong tema mabasa ang Sunday close parenthesis complete absolute Sabbath? Jerry, Ah, bro, Jerry, kadali lang. Utubag pa siya sa imong second sige. Okay. Utubag pa siya sa imong second question. Okay, continue. Ito yung second question balik ang second question niya, Brad. Okay, balik to imong second question. Okay, niingon man siya nga oyon siya, Mr. Moderator, unya oyon pero sayop ka. Ang pangutana, kana dayong husto, sayop day na. Oo, dili, tubag, categorical. Diara. Okay, 40 seconds. Oo, dili. Okay.
ang pagtubag na ko nimo magkababasa ba ang kanang first day Sunday diya sa akong teksto. Wala kay gi-open ako na. Muna ni ko wala, gusto ka, way mabasa. Pero ang imong pangutana follow up, ako nang pamatud-an karon nga kanang gi-close nako Sunday na siya. Munang di ka makaingon ako nasayop kay wa pa ko makapamatuod. Mo na diha dili wala sa imo nga posisyon nga mo ingon ka nga sayop ko kay wa pa ko kapamatuod na apay dagay referensya og Biblia sa New Testament diri. Pamuta lang brad. Nangutana ra man ko, Brad. Wa mo koy mong sayop ka. Nangutana ra ko nimo, wa koy mong sayop ka. Nangutana ra ko nimo na aba. Sunod pangutana. Ang imong tema mabasa nga Sunday complete or absolute Sabbath. Apan niuyon ka nga dili mabasa. Ang pangutana, husto sayop. Okay. Objection, moderator. Objection, go ahead. Ang iyang pangutan ng giusap, giwa niyang first day. Sunday na lang. Okay, Counter objection, Mr. Moderator. time remaining. Brother, kaning Joel, palihog ko tubaga kay first day, close open parenthesis, Sunday. So, mas hindi exulti ang First day. Nagpunting siya na kay sa tema man yung gikutlo, no? Nasayod ba ta sa tema, naay first day diha. Paga lang palihog, brother. Okay. Kay Ang first day makaigsunan sa ato nang Bataw Tubagon. Diri ko makaigsunan sa Griego makaigsunan. Categorical. Apoy Latin karon. Akong Tubagon, pinagig Biblia kay gusto man ikaw Tubagon. Negro. Now after the Sabbath, ningon diri. Objection, Mr. Moderator. objection, go ahead. Ipatubag sa ang categorical, aya siya mubasa. Categorical ba? Moderator's time, no? Bantay na sa mga categorical Okay. question, brother. Okay. Kumbaga, unang Oo. categorical, natay 6 minutes and 10 seconds sa time objection ni Brother Jerry, naakay nabilin nga mga 45 seconds to complete sa imuhang pag-answer. Okay, Okay. brother. Okay, Brad. Ang Okay. first day nga Sunday, mapabatudan ako sa Biblia referensya. Categorical, Brad. Balikon ako, Mr. Moderator, pangutana. Para mag-categorical. Ang iyang tema, maklaro, mabasa yang tema dire, Sunday, complete or absolute Sabbath, according to the Bible. Ang iyang tubag kaganiha dili mabasa, pero sa iyang tema mabasa, pero sa Biblia dili. Ang pangutana, husto sayop. Categorical. Okay. Sahon ako ang complete. Categorical sa. Kumbaga sa gusto ba? Categorical sa. Kumbaga sa gusto ba o sayo? Unsa? No, naa siya categorical nga tama ba? Gusto ba ni o sayo? Bago ka mubasa sa imuhang Lisod. remaining 45 seconds, no? Kumbaga sa brother, gusto ba ni o sayo? Okay. So, sayop yun ang iyang pangutana. Nga naman, ako nagbasa na ko daan sa mga Biblia. Nagbasa na ko na complete, hingpit, absoluto na nas Biblia. Sa may problema na namas Biblia. Nga Sabat, complete, Sabat, absoluto ang Sabat, ang first day. Kunya, pamatudan ko na dayon kung kanang first day, Sunday na. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana, matod pa nimo sayop ko. Kaganihan niyong kaghusto ka. Karon niingon na sa kagsayop ka. Ang pangutana, tinuod ni dili tubag. Ang tubag na ako, ini, ang imong pangutana, ang Categorical. Gitubag. Lagi kategorikal. Tinuod dili. Imo nga nabay mabasa. Di- Sayop lagi ka kaya ang imong ingini ha. Categorical, Mr. Moderator. Di naman ikabaw mo tubag noon. Okay, ang brother Joel, baga una o Categorical. categorical, no? Sayop lagi, kategorikal ba yan? Sayop ka. Mong sayo tinuod na o dili mo na yang categorical, brother, tinuod na. Balikon ako, Mr. Moderator. Balikon ako para makuha ni Brad Joel. Bro, dili daw tinuod, bro, dili daw tinuod, ditubag di siya dili. Dili tinuod. Continue, brother. Sige. Okay, dili tinuod nga naman. Ang topic ha, pamatudan sa Biblia referensya na basa na ko tanan nga ang rest day, ang first
first day usa ka absoluto nga diskanso o sabat na as Biblia. Unya pabuta lagi kung gusto ka, kung mabasa bitaw ko na isandi, dili ka musugot. Kay imong iwari-wari ang imong pangutana. Klaro unta kag tubag. Imo magay imong giwari-wari ng pangutana ba aron yung sa sayo po sa isakto. Ini ang akong tubaga, ang imong pangutana primero, diyon ka nabay mabasa literal. Sunod pangutana. Okay. Question? Sunod pangutana. Matod pa niya, Mr. Moderator, dili tinuod. Okay. Matod pa niya, dili tinuod. Asa man? Ay, second to 5 minutes. Okay. Matod pa niya siyang tubag dili tinuod. Karon ang pangutana, Brad Joel, pag ingon nimo nga husto ka, Brad Jerry, dili mabasa. Nasayop na ikatong pagsulti nimo adto. Tubag. Nasayop o wala? Kategorikal. Okay. Ini ha. Sayo ko yung ka. Kaya nga no, ini ha, yung pangutana, ay dara Brad Jerry, paminawa ang tubag. Okay, madali lang, Ang brother. imong gipangutana, imong ipabasa. Kategorikal. Okay, sayo lagi. Kaya ang imong pangutana, Siya mo, Mr. Moderator, objection. ay, Kadali lang ha, moderator's time. Di siya kadungog sa pangutana. ma- Ang objection sa pangutana moderator, objection para makasabot be. Objection sa moderator. Ay sa moderator's time. Okay. Sige, bro Jerry. Sige, paminawan ka, bro Joel. Sige daw, bro Joel. Okay. Ingini bago ng problema ni Brad Jerry, ang iyang pangutana, akong klaro ko na, once on time. Ingini ha, ang una niyang pangutana, mabasa ba sa mga teksto na ko, kanang complete Sunday, nagi babasa niya tanan. Di niingon ko nga, wala na yung mabasa na, pero pamatunan ko na nga Sunday ng first day. O, unya kayo na, sayop kayo na, gusto ko, sayop. Muna, pagyon ako nga, sayop, pero may gusto ka, nga huwag yung mabasa dito ng first day of Sunday. Okay. Counter objection. Sa to, gusto ko, sayop ka. Counter objection. Ang pangutana. First time, bro. Moderator's time. Kadali lang. Brother Joel, under cross-examination magkakaroon sa negative. Kada imo explanation karon ihapak lang na siya sa rebuttal. Kaya nakamantay second stand 5 minutes nga rebuttal. Tapos another cross-examination na po na ni Brother Jerry Unya. So, i-explain lang na Unya sa imong rebuttal. Okay, Brad, okay. Kung dana ni mo mutubag ka sa iyang mga pangutana mo na paminaw lang tarong 4 minutes o 11 seconds. Brother Jerry, kung wala na kay objection mo padayon ta or usbo nimo imong pangutana. Balikon ako kay wa niya tubaga ang kategorikal. Okay, sige, go ahead. Matod pa niya nga sayop ko. Unya nisulti siya kaganiha nga Brad Jerry, husto ka. O kay nga naman dili mo gid mabasa. Unya karon niingon na po siya sayop. Ang pangutana, Brad Joel, pag ingon nimo nga husto ka, uyon ka nga nasayop ka o wala ka masayop, kategorikal. Okay. Brad, Tubaga. objection sa akin. Objection, Kaya go nang ahead. ipaklaro ang iyang pangutana, asa na sayop ko o asa siya na susto. Kaya mo kalita man Okay. siya pangutana. Unsa man nga, disaman iklaro ang iyong pangutana, asa ko na sayop o asa ka na husto. Okay, naman na, moderator. Kaya mo kalita ko tubag, Para ko di mong premise, bro. Usbay mong premise, Oo. Jerry. Pag Utla. niyo, okay, Mr. Moderator. Okay. Matod pa niya, kaganiha unang pangutana, husto ka, Brad Jerry, kay wala gyud nabasa. Unya gidasunan ako siya mga pangutana nga sa imong tema mabasa, apan dili mabasa sa Biblia, husto sayop. Niingon na po siya sayop. Niingon na po siya sayop, nagpasabot nga na ay nabasa. Mo nang nangutana ko karon, pag ingon nimo, Brad Jerry, husto ka, kana ding husto sayop day na o dili? Kategorikal, sayop o dili kanang husto? okay. Dili bagid pwede nga mahimong gusto ang sayop. Dito ba ka? Okay, mo na. Kategorikal. Husto? Mo lagi. Dili lagi mahimong gusto ang sayop. Unya, katong imong giisgutan nga dili mabasa litra por litra ang complete diha sa Leviticus, gusto ka.
pero nasayop ka sa imong kanaganing sa imong interpretation. Kay pwede man na ako pamatud-an sa lain nga bersikulos Biblia. Nga na Sunday na first day na Sunday. O, next ka, biyaan ta na, Mr. Moderator. Kay malangan ta diha, kay niuyo naman siya. Okay, sunod pangutana. Imong gisulti nga ang Seventh-day Adventist nagapos sa ikapitong adlaw lang. Nagapos sa ikapitong adlaw lang. Tinuod ni o husto? Tinuod ni o sayop? Tubag? Ang akong tubag, akong klarohon ako nagapos sa pagtudlo sa 70. Boy, wala yung nagapos. Ayoy period. Kategorikal. Tubag lagis kategorikal. Di naman ka mo tubag. Objection, Okay. moderator. Kategorikal. Dili Osborne, dili niya ka i-cut ang akong explanation. Okay, kadali lang. Moderator's time zone, naamag tay rule number 4 nga categorical question must be answered categorically. So mutubag una kita og categorical. Paguman muhatag kita kana. Natay rules na Okay. brother Joel. Tinuod na. Okay, mutubag ko, Brad. Tara man na. Okay, 35 seconds. Okay. Okay, go ahead. Tinuod na, nga niingon ko, tinuod na, nga nagapos mo sa pagtudlo sa kanagitawag og 70 nga sa Saturday. Wala ninyo na itudlo ang first day ay Sabat pod. Gunay bot pasabot nako. Klaro. Ang inyo rang itudlo pirmi mao ang 70 nga Saturday. Pero ang first day nga Sabat pod na nga Sunday or first day, di ninyo itudlo. Mo na giingon nako, mo nibot pasabot nako. Klaro na. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Nasayod ka ba sa inyong mga libro nga matod pa nimo nga nagapos gyud sa 7th day? Nasayod ka ba sa inyong mga libro nga ang makatagamtam sa ikapitong adlaw nga igpapahulay nakatilaw og langit? Ang pangutana, nasayod ka ba ni ana? Wala, tubag. Nasayod. Nasayod. Kay nasayod man. Pero ang isa, Okay. tubag pa ko. Nasayod ko, pero ang tubag na ko mani, clarify na ko. Ang akong gipamatuod, mao nga kamo, ang inyong pagpanudlo, nagapos ra mo diya 70. Wala mo tulog first day, nga Sabat din ang Biblia o diferensya. Dapat inyo na itudlo. Tanan itudlo, kung namos ka maturan, itudlo tanan. Ang 70, wa ko'y problema. Sabat na, ang first day, wa ninyo itudlo. Okay. Buti pasabot na ko. Ato pa, Problema ng imong walay problema makatilaw og langit. Sunod pangutana. Walay problema. Salamat kay malangit di ay. Sunod pangutana. Matod pa ninyo sayop mo kay wala ninyo gitudlo. Ang pangutana, may mga apostoles ba nga nagtudlo nga ang adlawng Domingo o Sunday absolutely Sabat? May mga apostoles ba o wala? Categorical. Moderator's time, brother Joel. Natay nabilin nga 1 minute na lang kapin. Muhatag na lang kog last 2 question pag human ani nga pangutana. Okay? Last 2 questions na lang. Go ahead, brother Joel. Okay. Ang tubag na ko, wala kay mabasa nga complete o ang kung sa Biblia pero na mabasa nga ang first day Sabaton, Japon or rest day ang Sunday. Objection, Mr. Moderator. New Testament. Objection. Question, go ahead. Wala niya makuha ang pangutana. May nga gani kung doon na ba'y mga apostoles, sa nagpasabot, nagtudlo og apostoles na nagtudlo. Kaya nga masagsayop ko, kay wag itudlo, naabay apostoles nga nagtudlo, nga ang Sunday absolutely Sabat. Okay, kung wala sila nagtudlo, di sayop po sila. Munang ipatubag. Wala. Objection, moderator. Categorical. Objection. Right, go ahead. Ang atong objection, ang among ruling baya nato, basi nakalimot na eksyon, basahon sa Biblia, wala ingon na kisay nagtudlo. Basahon sa Biblia, muna pamatudan sumalas Biblia. Wala ba yung kisay Yes, nagtudlo ng apostoles? Di ba muna ruling? Basahon ako sa Biblia. Okay. Na sa Biblia. Okay. Matod. Sunod pangutana. Dali lang, bro. Moderator. Sige. Brother Joel, kaneng naasya putana nga naabay mabasa nasa pinpoint sa Biblia. Kung naa kay latag na kung naa mabasa
Naa pa kay 45 seconds to complete sa imong 1 minute bago ta mulabay bago sa last 2 questions. Okay na ba, Joel? Okay. Naay ba o wala? Naawala. Mamapatutan ako sa Biblia. Pero ako na nang Okay, i-reserve. I-reserve na ako na sa iya. Kay panahon pa man ko. Kadali bro. Kadali bro. Naabay mabasa, particular siya sa apostoles, nga ang mga apostoles nagtudlo, no? Mahitungod sa Sunday, no? So, Brother Jerry, palihog ko kusbaragon. Oo. Kamali ko. Kay niingon magod siya Mr. Moderator nga sayop ko kay wala ko magtudlo. Ang pangutana, may mga apostolis ba nga nagtudlo nga ang Sunday mao ang Sabath? Naaba o wala nga apostolis? Okay. Okay. Okay, bro. Bantay ra to. Okay, tumagon. Ang mabasa na ako sa Biblia, mapamatunan ako sa Biblia. Sa New Testament. Okay. Go Hindi ahead, bro. yung gitawag. Ako nang tumagon. Go Padayon. ahead, go ahead. Go ahead. Asa man? Sa tanan ng Biblia, na sa Tyndale edition nga Sunday ning first day. O kini first day sumala sa Latin o sa San Mateo 28. Mao ni ang biyan sa baton. Sa naagis Biblia day. Sa tuba ang Sunday, first day, Sabat yapon nas Biblia gid mabasa litra po litra. Oh. Naagid Sunday. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Tao man ang akong pasabot naabay mga apostoles. No, sorry. Di ba ka mo manubag? Naabay mga apostoles. Oh, dili kay naay mong gibasa diha. Ang pangutanan nako, naabay mga apostoles ug nakinsa sa mga apostol. Itudlo og kinsa. Kay kategorikal man eh. Okay. Kinsa man? Kini ba ni San Mateo, dili ni apostol. Okay. San Mateo, dili ni apostol. Kadali lang, brother, kanang Joel. Okay. 15 segundos ka nabilin, no? 15 Okay. segundos. Ang tubag ni mo si Apostol, ihatag na lang ang kapitulo, versikulo, bro, para mo pusin ka sa last 2 questions. Okay. Granted na ang Apostol ni mo isa. No? Okay. Si San Mateo. Si San Mateo, Mateo 28, sa Tyndale edition, Sunday ng first day. Klaro na, litra po litra, Sunday. Unya, diri sa Latin, Latin o sa 28, gideklara yun diha nga kanang miyan Sabaton, kanang first day, Sabat na siya, o kanang Okay, sumala. Okay. Next question. 2 questions. Matod pa nimo si San Mateo ginagsulti ni ana. Karon kay si San Mateo may nagsulti ni ana. Nagsulti ba si San Mateo nga ang Sunday Sabbath absolutely o absoluto nga Sabbath? Nagsulti si San Mateo ana o wala? Nagsulti o wala? Kategorikal. Okay. Dili mabasa nimo pag yung complete dire, pero ang first day sumala sa Leviticus, rest day gyud na, Sabat complete, Sabat na. So, katumanan ana sa San Mateo, wala gyud bingon si San Mateo pod, wala pod moingon sa San Mateo nga dili na complete ang kuan sa ang Sabat. Na sa Leviticus, first day complete Sabat, o ang first day Sabat gyapon sa New Testament sumala ni Apostol Mateo. O klaro, dalas Biblia. Katapusan pagutana. Last question, brother. Okay. Matod pa nimo naa. Akong gibasa dinhi wala. Ang pangutana kay wala man, husto ko sayop. Kategorikal. Okay. Mr. Moderator, Yes, go ahead. objection. Klaro sa nga version sa Biblia yung gibasa nga wala. Wala. Kaya akong basahon ang Latin o ang Greek. Okay, klarohon ako. ha? Kategorikal lang ipatubag. Version. Ningon man daw ka nga naay mabasa. Mm. Pero matod pa ni Brad Jerry, wala daw siya mabasa. Wala yung premise. Ang pangutana, gusto ba daw si Brad Jerry? Oh, sayop. Gusto ba daw si Brad Jerry? Sayop ka kay wani Okay. mo mabasa ang talang Biblia. Naa diri sa akong Biblia tanan. Naa sa akong Biblia tanan. Pwede ta magkuhan sa Biblia. Tanan no, na Okay, Latin no. Latin Vulgate. Latin Vulgate na ho. Go ahead, bro. Go ahead. Basta ka, bro. Naingon diri sa San Mateo 28 sa Tyndale lagi sa Tyndale. Sunday first day. Og biingon diri sa San Mateo 28,
Bispiri, duha ka sabati diri sa batom ang gi-explicar. Bispiri autem sabati, qui luciti in prima sabati. Primero, sabat lang gyapon, first day, sabat. Og sumala sa tindel, og sa mga referensya kanang first day, Sunday na siya nas Biblia. Sa imo wala, pero sa ako wala na. Wala di ay, sa ako. Okay. Bati. Sa imo wala. Sa Oh. ako na. Yung taka. Kay wala mas ako. Ikaw gyud. Salamat. Nisupak magka. Debatidor, salamat kayo Brad Jerry sa paglabay sa mga pangutana. Salamat to sa Brother Joel sa pagtubag no sa pagdawat sa mga pangutana. Aduna kitay 51 live viewers na rumugtaga. Kung kanang mga nananaw in town diha no, palihog in town kung subscribe mo sa atong Puro Kamatuoran YouTube channel. Kung ang atong pong expoon nga sa pagkutinggay sa kamatuoran sa iya pong YouTube channel, makakita ang lahat kay hindi ang atong distributor ay kinasing-kasing man ito. Dahil ang utana bitong pagpapatli bro Parks, no? Pila may sweldo ninyo aning debate. Wagit may sweldo ani. Paabot na lang Miss Ginoo ani nga sweldohan mi. Kung gusto mo sweldohan mi, subscribe mo sa mong YouTube. Kay may na lang na Pangulo. Okay, so basa sa atong mga komentaryo no. Brother matod ba ni Engelbert sa Kaday dili ko mag-order. Okay. So sa kuan man din sa lechon na rin ang istoryahan. Okay. Brother Stalwart, bro, yoyoy mahimo ba ang 70 nimo kung wala ang first day? Mo ni ang ingon. Batod ba ni Peter Pindon, ako itubag ana Stalwart. Okay, ilahan na ning conversation no. Mubasa ta kubang mga kuandre, mubasa ta kubang mga komento. Matod pa ni shout out no, Bro Roland Parks, God bless. Hudson Magdugo, shout out. Bro Roland Parks, salamat sa imong patas nga mga pag-moderator. Daghang salamat brother Doc Laik. Okay, daghan sa mga conversation dire. Kinsa may tuuhan ang CFD ang nang Pinas nga nag-ingon Sunday is Sabat o ang Cardinal nga nag-ingon Sabado ang Sabat. Matod ni brother Mark Jan Malon. Albarazin Glendo, wala naman mo nagkasinabot koy. So nagkasinabot yapon bro, nalubog lang kamay mo na husayon. Holy Convocation ang Leviticus 23:37 ug ang Exodus 2:16 wala kasabti ni brother Joel Palat kan nangalot kung pulo ang CFD matod pa ni Julius Tamulon Raya no? Nangalot daw kulo may sagnay katol bro katol ako ganit nangalot ganit ko sa kumot okay basta sa guy no okay nag-ilaha man ni Kwan nagapos jud ang SDA sa 7th day matod pa ni Florijan P. Hilot mayong buntag diha mga kaigsuonan diha sa Butuan matod pa ni okay nagtinubagay man ni sila brother Jerry diha sa pagkutingkay sa kamaturan palihog kog dat diha sa mga komentaryo diha bro. Okay. Ni Adire atong batbato ni. Okay, muli ko'y man gikan ni Bert Boyser. Muli ko'y man kanoy asas Biblia mabasa nga apostoles nanudlo og first day maoy igsisimba taka namang tiguang ay po tiguang sakit kina sa hawak. Religyosa Edward gikan sa gawas og maghid punit si Jerry. Ilhan yung namakak ni si Palad gikan ni Bert Aureliosa Bert Boyser. Og maghid punit og eyeglass si Jerry sim na jud sila og naong. Ang sa prihatag naong brad. Di ko sugot ana. Pildi ka manong oy kay nakayelo ka mga yellow tards loser baya ng mga yellow. Okay kan ni Sir Edward. Okay, nonsense man ang imo brad, gigwapuhan na ka sa imong kaugalingon gikan ni Bert. Okay, si Juden kabus o si Ronel Ritza.
Mao ni diya sige og ingon nga Catholic Faith Defender na walay Sabat 17 niya pero first day gihimo ng Sabat Catholic makalibog gikan ni Ranilo. Okay, Ruth Sabay, nasa tuli, kaluoyan man ng kaatbang ni Jerry Laig, mura mag-beginners pa man ni sa debater. Ayo, maayo ba na akong amigo. Silingan ba may nabutuan. Naunsa man na di ay ng duha, na di ay kaadlaw ang Sabat di. Naunsa naman ng RCC, free thinker. Gikan sa di mo tuog Diyos. Di bitaw ka gwapo, unsa day akong giingon. Naglali sa nidre. Kaigsunan, nganong naatbang man na ni Brad Jerry si Joel nga murag beginners pa man ni gikan ni Sir Nestor nasa tuli. Resar ko atong uyunan nga Sabat pod ng Domingo pero dili sa Ginoo. Bro gikan ni Sarko. Free thinker, Bro Joel, katol-katol lay mong ulo sa pangutana. Natural mong ginamukatol, no? Ang Greek Mateo 28:1 Mia ton sa baton walay himira aron makumpit ang first day. Tama gikan ni Joby Kaymor. Okay, mo to ang atong nag-comment sa Bro Roland. Okay, daghanan kayong salamat Brother Jerry Laik kanang diha sa pagkuting kay sa kamatuoran. Subscribe po sa atong YouTube Yes. sa Puro Kamatuoran, no? Ayaw lang mo po kining permitted yung tutok sa pagkuting kay bro. Kay kining debatihan ni ato nig-upload by siguro unyang gabi o ugma sa buntag sa Puro Kamatuoran tagaan lang nagog link si Brother Jerry para maka-upload po siya. Okay? So, mo-proceed na sa 10 minutes sa igsuon sa atong negative. Brother Jerry Laig sa pagkuting kay sa kamatuoran, negatibo karong buntaga. Bro Jerry, kung andam na ka sa imong pagdigar, 10 minutes budagan. Okay, salamat kayo. Labi na ni Brad Joel Palad. Muna maayo nga mga debaters makaigsunan, mukatawa lang ba? Okay ra gyud na siya. Kaya ang ato ini mga igsuon pag baylo-baylo. Okay naman siya sa Seventh-day Adventist. Okay na siya Sabat, okay na siya. Nasayod po siya nga makatilaw dig langit ang mga Seventh-day Adventist sumala sa libro sa mga Katolik. Nasayod siya ana. Akong gipangutan, nasayod ka ba? Oo, nasayod ko ana. Makatilaw og langit. Ang problema lang niya kay dili kuno mi nagtudlo og adlaw igpapulay mao ang unang adlaw, Domingo, unang adlaw semana, no? Diri sa Biblia daghan mang una. Unang adlaw, daghan mang una, depende man sa pag-ihap. Pero magisgot ganita og kining weekly. Sama tong pare nga nagmisa siya. Ningon ang pare, niya kita karon sa unang adlaw sa semana, diin nabanhaw si Kristo. Tato pa giadvisan gyud sa pare nga ang unang adlaw sa semana. Once mihingong kitag semana, absolutely gyud na siya. Nga Domingo gyud hangtod sa ikapito. Basta semana mga kaigsunan. Ang iyang gipangbasa sa Levitico, respeto lang ko sa akong amigo, wala gyud semana gingon dia nga unang adlaw semana. Wala. Sa to pa kung magisgot sila og kining pito ka adlaw, depende sa pagsugod. Depende sa pagsugod mga igso. Nasa Exodo 12 na siya. Doon na sila yung mga pista. Usay matunong og Martes, matunong Miyerkules, depende na, no, kung asa sila magsugod og ihap. Sa panahon ni Kristong namatay si Ginoong Hesukristo, natunong to sa pista sa mga Hudiyo. Nagsugod to siya sa diyang gidakop si Kristo, hangtod namatay si Kristo hangtod Sabado na lang natunong gitawag High Day Sabbath. Dako nga adlaw nga Sabado mga kaigsunan. Muna nga na wrong interpret lang atong amigo nga iyang gikuan ang kay kanang pito go dili ra man duha ang kuan niya balaan. Pito ka adlaw gani. But pasabot kanang pito ka adlaw balaan gyud na siya. Una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima. Na kining tema niya nga first day, wala may week mga kaigsunan. Wala siya week. But pasabot iyang gi-close parenthesis, kay ang close parenthesis, pamasin. Muna gitawag og pamasin, probably ang tawag ana. Close parenthesis. Pamasin na lang kining Domingo nga akong gibasa, kining unang adlaw nga akong gibasa, base na lang og Domingo ni. Basa to pa, dili siya
absolute. Ngano man, nag-close parenthesis man siya. Unta, wala siya mag-close parenthesis. Ang iyang Domingo mga igsoon mo'y gigapos. Unya ningon siya nga, ang imong ikapito, tuglon niyong ikapito, nagapos mo diya sa ikapito. Wala mi nagapos, kay wa mi nag-close parenthesis. Tanawa ang iyang Domingo. Gipriso. Saan pagawa sana? Close parenthesis. Magisgot kitag close parenthesis, basin na lang nga kanang unang adlaw, Domingo na. Pero para sa ako, dili na Domingo ng unang adlaw, nga naman, pag mayroong ganig unang adlaw, pwede gani ang Sabado mo'y unang adlaw. Pwede na siya. Kaysa diya nga, ang tao gibuhat sa Diyos, unong kaadlaw, pagka ikapito. Una tong adlaw, gihatag sa Ginoo nga ang ikapito. Di modo, depende sa pag-ihap. Nya ang Sunday mga kaigsunan, mahimo na siyang unang adlaw ang Sunday kung weekly na siya. Weekly cycle ba? Kung weekly cycle, tinuod na nga Sunday. Kaya ano man, ningo man ang pare, niya kita karon sa adlaw, unang adlaw sa simana, diin nabanhaw si Kristo. Ang usa ka prueba mga kaigsunan, di man na masayip ilang pare, kay ng adlaw simana god. Pero ang iyang gipamatudan, first day lang. Naniguro lang siya nga aron iyang mabasa mga igsoon ang Levitico 23 bagi maro-maro ni akong amigo ba. May gini siya mo kanda. Di wa niya butang weekly mga kaigsunan. Pero diya sa nagkamali. Kay ang iyang Domingo maoy na priso. Nganong gipriso man ang inyong Domingo nga mao man siya target ninyo? Nga mao ni siya igpapalit. Thank you very much sa 5 minutes. Mao man unta ni Brad Joel, ayaw tani gapusa, may pay ka ng first day mong gapuson, ipagawas nimo ang Sunday. Kay kanagong ginapos na pamasin na lang na, no? Nga basin di ay pog Domingo. Pero dili na mahitabo mga igsoon. Magkakakita nga duha ka igpapahulay. Wala ka di kakakita diya kay ang pahulay mga kaigsunan usara sa usa ka semana. Mo bitaw nga kanayang gibasa, miyan sa baton, wala siya makasabot ana nga weekly ang gipasabot ana sa baton gihapon na. Tanawa ra gud sa Grego. Grego klaro kayo nga ang Domingo mga kaigsuonan sa Grego dili na siya sa bato. Sunday. Kyriaki sa Grego na siya. Unya ang Saturday Sabato. Nya kung mingong kagduha na kasabat, asa man ang Sunday nga Sabato wa man. Wala. Palpak mga kaigsunan. Ngano man ang Sunday mga kaigsunan, tinuod na nga pagkabanhaw. Dili kana mo dili masupak ang pagkabanhaw. Pero moingon na ka Brad Joel nga ang Domingo adlaw igpapahulay walay apostolis gatudlo ana. Unya matod pa nimo si Brad Jerry na sayop kay wala siya magtudlo og adlaw nga igpapahulay ang unang adlaw sa semana. Usaon ako pagtudlo nga mismo gani ang mga apostolis wala magtudlo. Nagtudlo bang mga apostolis nga ang Domingo mao ang adlaw igpapahulay? But pasabot kon absoluto gyud nga kanang inyong Domingo maong Sabat ato pa ang mga ang mga RCC Sunday keepers og Sabbath keepers. Nagbantay sila Sabado kay kiniraman nga debater si Joel Palad moy ni angkon sa ikapito mga kaigsunan. Sabadista man Sabadista ni. Nga naman ni angkon siya nga ang ilang libro ningon biya nga mao kini ang giingon sa mga Sabadista. Unsang Sabadista? Seventh-day Adventist nagabantay sa ikapitong adlaw ug kini nakatilaw og langit. Wa paginabasa nato dire. Bisan silang libro nga nagbantay Domingo nga Sabat nakatilaw og langit. Wala. Nganong wala man magsulti ang ilang basahon kay ang ilang Sunday gigapos ni Joel Palad mga kaigsunan. Gigapos.
Mga ilang ko dispensa sa mga tagagawas ko, napa ko ko'y antipara. Ano mo ko'y antipara? Pareha na ko na mignaong ni Joel Palad. Pero, karoho na to. Mumao na gideta, Brad. Oh. 1 minute? 2 minutes? Ay, sa, Oh, klarohon tani ba? Oh, kana. Oh. Oh. Sige lang kay papareha mong gitagnaon kay ang ilong nas atubangan ang mata, tubangan ang babas, tubangan ang dunggan sa kilid. Okay lang. Way problema, Brad. Oh, pananaw ra na nila. Okay, nagpadayon ta mga kaigsunan. Ako lang isulti ninyo na 2 minutes. Gisayta na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang Sabat nga Saturday gi-change nila og Sunday. Muna ang tanan ng gula karon mga kaigsunan, Sunday na og kana wala gitug-an sa mga membro nga dili day original ang Sunday nga Sabat kundi ang ikapito gi-change na diri oh. For this reason the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Oh, gitawag na the church command us to keep Sunday as the Lord's Day. Okay, salamat. 1 minute? Okay. Padayon ko mga kaigsunan. Giklaro na sa Biblia. Giklaro na sa mga sinulat mga kaigsunan nga mao day ang mga Katoliko karon nagdomingo-domingo na kay mga inusob na tanan niya mga Biblia ang ilang isgutan nga Sunday nga inusob na. Nga butang ag Sabat, miyan Sabat o miyan Sabaton mo. Mga puros na mga inusab. Mao na nga di po nato sila mamahay ang mga Katolik depender pero wala lang nagitugan nga ang Sabado nga Saturday gi-change kini sa mga RCC mga kaigsunan sa kadagkuan. Mao na natuman ang Daniel 7:25 nga adunay magausab sa kasuguan apan mga mapasipalahon mga kaigsunan. May naminaw kung makasabot ni si Brad Joel Palad nga sa Tinod Kamaturan. Thank you. Okay, daghan kay salamat brother Jerry Laig sa imong pagdakdak sa imong negatibong stand karong buntaga. So mubasa una kita sa itong mga komento no. Matod pa ni brother Wilson Ochia, dili bitaw mahimong Lunes ang unang adlaw kay Domingo magitna. Pero ang statement sa Levitico nagtumong sulod sa 15 ka adlaw dunay balaan pagtigom sa fiesta kada 7 ka bulan. Okay, kamo na lang duwa sana kay murag taas-taas ni. Maayong pagpaminaw, shout out daw diri sa General Santos City. Matod pa ni brother Erinio Hesto. Shout out sa taga Jensan. Okay, so brother John Jonah, ang gipangita ni Bro Jerry ang Sunday absoluto ba nga gitudlo sa mga apostoles? Absoluto nga word ang gipangita. Matod pa ni brother John Jonah. Okay, brother, pwede ba magpa-schedule og debate? Yes, pwede. PM lang mo sa kuha, brad. No, tapos latag mo og tema kay papagitaan ta mo katbang sa tong amigo nga si brother Jerry Laig. Dagan kayo ning mga defensor administra nga nagpahipit pa bot pasabot ginaluto pa ba kanang isabak pa niya pohon, no? Okay, so Junjun Alcordo ang pangutana sa SDA wala nagpunting sa tema. Dili makaguba sa patrog kay pangtubaan ang style. Okay, ay mo hapon na bro John. Ato nang ihatag sa mga naminaw, no? By the way, next week tang inyong schedule ni Bro Jerry Laig, Brother John Alcordo. So, ato lang sabutan unsa orasa mo buntag ba mo or udto. Flore Jan Hilot ang mga SDA basa mo og Biblia kung pila jud ang Sabat ang gisgutan diha sa mga Biblia. Okay. So, kita Brother Joel Pala, Okay. pwede na ka bro sa imong okay. paglabay og mga pangutana? Okay. Akong pangutana. Unang pangutana. Go ahead, go ahead. Unang tubag. Unang pangutana, mayong kakaganina nga ang first day pwede, Lunes, Martes, pwede ba mo? Tinutod eh. Basta kay depende sa pagpili nimo. Dili lahi ang gitawag paminaw. Objection. Saman. Objection, moderator. Okay, objection, go ahead. Categorical. Ay! Question. Balos pa do. Okay. Sama imong kategorikal. Okay. Mas ba bro Joel? Ito ba tong imong giingon nga ang first day pwede Lunes?
Tama, basta dili weekly ang gipasabot. Depende man sa pagpili nimo. Napay pila ka mga mga seconds. Ay pagdali kay madagma ka. Oh. Okay, kadali. Oh. Labay, 50 segundos. Brother Jerry, 50 segundos pa dayon. Oh, tinuod man na kay depende binas tao. O kay dili man weekly god ang gipasabot. O weekly absolute yun niya. Adi kitas Domingo magsugod. Pero og dili absolute, dili weekly, bisag unsang adlaw ka magtudlo ni ana. Ngano man kay dili man siya weekly. Sakto man tong gingon siyang pari nga niya kita karon sa unang adlaw semana din si Kristo na banhaw. O, sundalan na inyong pari para nga dili mo mabulyaso sa inyo nga gipamatudan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Inyo man ka pwede Lunes, Martes, ikapito unsang adlaw. Gikas Lunes. Oh, saman. Unsang adlaw na? Usang adlaw? O wala na po nasa paminaw. Wala na po nasa tima nimo. Kay gibiyaan naman nimo ang imong unang adlaw. Nagtubag pa ko ha. Oh, nagtubag pa ko. Ang imong unang adlaw isayt na diha nga Domingo. Ayaw dong ikapito kay ni Eskapo na biya ka didto nga dili na mo'y akong gipamatud-an. Ayaw pag ligoy-ligoy. Isayt ang imong tima. Ayaw pag adto si ikapito kay nibalibad na kana. Sunod pangutana. Follow-up question. Akong balikon, klaruhon. Ingon ka nga pwede Lunes. Uyon ka na nga ang first day Lunes so ang kapito unsang adlaw. Depende lagi. Pwede Lunes. Nganong pwede Lunes kay wa man paminaw, napakoy 1 minute. Napakoy 1 minute. Okay, objection. Sige, object, sige. Categorical unsang adlaw ang kapito gikas Lunes ang first day. Matud pa niya, first day. Pwede first day na ang Lunes. Counter objection, Mr. Moderator. Wala siya magkategorikal kay nangutana ra man siya unsa ng adlaw. Wa man kay bawo nig unsay kategorikal, pilian man ang kategorikal. Okay, kadali lang. Moderator's time. Lunes manok. Moderator's time. Joel, palihog ko hanay sa imong pangutana para mutubag ka kung kategorikal. Okay. Sa may kategorikal na. Akong klaruhon. Sa Lunes ingon siya pwede Lunes ang first day. First day Lunes. So ang ikapito unsang adlaw. Dili na kategorikal. Sige, tumaga. Tubag. Kanang inyong Domingo mahimo na ng ikapito basta kay magsugod kag Lunes. Pero kay ang imong gipamatud-an unang adlaw man diha ka na bulyaso kay wala nimo butangi og week kung gitawag og semana. Mo na nga gibutangan ta nimo nig semana para nga mo absolute gyud nga unang adlaw. Natubag sunod pangutana. Okay, sunod pangutana, Brad. Yes. Diara, niingon man ka nga pwede ang first day, pwede magbalil-balhin. Tinuod to, imong gisulti, wala. Dito tinuod o osto. Oy, tinuod. Galisod ka man diya. Tinuod man na kay basta dili gani weekly, depende na sa imong pag-ihap. Pero pag weekly ka, absolutely Sunday yun na siya. Mo na nga ang imong tima kay absolutely man wa ka kaigo kay wa nimo butangi og weekly. Mo na nga wa ka kapamatud sa imong tima kay walay weekly, way semana. Sunod pangutana. Okay. Sa ato pa kay ikaw ni Uyon ka nga bisag ang first day, pwede Monday, pwede po Martes, ako pangutana mo ni. Sa ato pa posible ang 7th day dili Saturday. Okay, kon mag-ihap ka og way weekly. Posible na siya, ngano man, imo ra man ang inihap, tao ra may gaihap ana. Pero weekly, Saturday gyud sumala sa imong giingon. Nga di ka musupak, ngang ikapito, Sabado, Saturday, di ka musupak ana. Mao na, di ka musupak. Salamat kayo. Sunod pangutana. So, sa ato pa, Uyon ka nga, na 70 nga dili Saturday. Okay, tubag. Pwede. Mutubag ko. Basta kay dili weekly, bisag unsa, nagtubag pa ko. Anong malipay man ka sa imong kaparutan? Naisa. Nagtubag ko. Ayaw pagsapaw. Tinood na. Basta ikapito nga magpataka lang kag tudlo,
Bisang ang ikapito nimo lahi na kun unang adlaw nimo walay weekly, bisag unsa na nay imong ikapito. Mo na nay iya sa tao. O ang iya sa Dios weekly gyud na mga kaigsunan. Sunod pangutana. Natubag. Sunod pangutana. Ah, Mabasa diya uyon sa Leviticus 23. 39, mabasa diya nga ang first day Sabbath. Uyon ka ba nga complete na siya? Na mabasa complete Sabbath ang first day. oh, mo na So, subat. tubag. Mao nang Sabado. Complete na Sabado. Ang first day. Oh, mo nang Sabado. Complete yun na. Unya ang Sabado mao nang Saturday. Sumala sa Biblia o sumala usab sa gisulti sa inyong mga libro, which is the Sabbath day. The Sabbath day is Saturday. Sa ato pa kanang imong gibasa dili mo laban kay Sabado man na, amo man na. Sunod pangutana. Follow-up. Sa ato pa, Oo. ang first day, Saturday na. Mao na Sabado. Ang Sabado Saturday na. Kay ang ang gihatag sa Ginoo ay lagi pagsapaw. O magdali man ka nga di man gyapon kakapuntos. Oh, niya ha. Oh, niya tubag. Kung magisgot kag usa ka adlaw pahulay Sabado gyapon na. Kay wa man maghatag ang Ginoo og duha ka adlaw. Usa ra magyud ka adlaw og kanang usa ka adlaw nga Sabado mao nang ikapito ka adlaw. Ikapito dili pito. Ikapitong adlaw. Mao na nga kanang wala nimo supaka nga niingon ka nga okay ko anang 7th day, okay ka ana nga palangit. Mao nay gipasabot anang imong Levitico 23. Natubag. Sunod pangutana. Pangutana. Ah. Go. Muni pangutana. Asa mabasa sa reference sa Biblia nga kanang first day Saturday? Kana. Sayop ang pangutana, Mr. Moderator. Biblia. Sayop ang pangutana, Mr. Moderator. Nganong sayop? Objection. Objection time. Objection. 3 minutes and 53 seconds. Oh. Matod pa niya sa iyang pangutana asa mabasa sa Biblia o asa mabasa sa referensya. Sayop ang pangutana, ningon ta siya asa nimo mabasa. Kay kanang asa mabasa sa referensya, ang referensya mo imong pabasahon, di mo na mabasa. Busa ang imong pangutana, Brad, sayop busa balika. Objection. Balika. Objection. Balika. Okay, go ahead. Sa ni akong kauba, akong marunong minarunong. Ako na akong pangutana, Brad. Oh, usba. Go ahead. Kay sayop. Mingon ka ganina, ako pa lang naka-record. Ah. Nga ang first day Saturday na. Asa man nimo na mabasa sa Biblia referensya nga ang first day Saturday. Okay. Niya Mr. Moderator, iyang gikuhaan ang akong pamahayag. Ang first day Sabbath. O mo na akong giingon. Ang first day Sabbath kay wa man butangig weekly nagpasabot usa ka Sabado. O kanang usa ka Sabado, mauna siya ang Saturday nga wala supaka. Lingo-lingo, wala supaka ni Joel nga tinuod man na. Ningon baga ni siya tinuod. Kay ningon man din na sa Isaiah 66 nga ang Dios naay usa ka Sabado. Kanang usa ka Sabado, Saturday na siya. Mabasa ko na sa referensya ninyo. Sunod pangutana. Akong pangutana follow-up. Kadali lang ha, kadali lang. Kung objection to kay kaagi sa moderator, no? Wala ko nagdagan sa oras kay abi na ko kining objection to. So, tubag na ito. O, tubag to. So, ayaw lang iagi sa moderator kay kita post ako basta mo agi sa moderator. O, sige lang. So, Mas mayo nun na. okay, Follow-up. Follow-up pangutana. Follow up tubag. Gusto na ko maklaro ang naminaw. O, Kay siya mismo niingon ang first day Saturday na. Muna nga akong pangitaan sa Biblia, asa man nimo mabasa sa Biblia referensya, katong imong giingon nga gitudlo nimo nga ang first day Saturday. Asaha. disayop na po niya, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang akong gingon nga kanang first day, pwede na siya Sabat. Kay usa ka adlaw ang gihatag sa Ginoo, ang ikapito. Ug mauna ang iyang wala gisupak niya nga tinuod na nakatilawg langit. O wala man mugod mag-ingon din ha ang iyang teksto nga first day weekly. Wa man mag-ingon mo na nga Mr. Moderator, ang iyang pangutana iyang gikulangan gidritson niya Saturday. Wa man ko mamahayag ana, ang akong pamahayag nga ang first day mao na ang Sabbath o rest.
o kanang Sabat mao na siyang Saturday. Oh, sunod pangutana. Follow up question. Oh, follow up. Pakibasa mo. Ano lagi mo lagi objection? Yung objection mo gud to, no? Objection mo gud to? Oh. Kaya dali gyud ga we. Igalang group mo na ni akong tubag kay para mo dagan ang oras. Oh. Okay. Ma'am, partida na ni bro Jerry ba? Okay, 3 minutes and 23 seconds. Sige, pasok. Okay, bro. Pasok. Ninyo na po kakaroon nga ang first day Sabat. Di ba mao na atong topic karon nga nagpamatuod ko ang first day Sabat? Sa to pa uyo na ka nga ang first day Sabat. Okay, tubag. Ang iyang tema ayan tema Mr. Moderator, giklaro namang gyud na nga Sunday. Mo na nga di kapasar. Ngano man gipreso man niya ang iyang Sunday. Oh, gipreso niya iyang Sunday. Mo na nga pag-ingon niya nga mao din akong gipamatudan dili na mao. Kay ang imong gibasa first day. Unya ang imong tema close parenthesis Sunday. Oh, sa to pa dili mao. Sunod pangutana. Follow up. Oh, Sa to pa gaganina. Sa to pa niyon ka ang Imura na. first day Sunday na. Di ba? Niyon ka ang first day Sunday tinuod to di. ay first day, ang weekly lagi. Ang weekly, paminaw, nagtubag pa ko, nagtubag. Oh, paminaw, basig madagma ka. Paminaw. Kanang first day of the week, Sunday na siya. Oh. Sunday. Oh, kanang first day of the week. Pero first day ra, pwede na siya Sabado. Nga mao ang Saturday. Nakuha ni mo ang punto? Okay. Okay ka, okay ka ha. Okay ka. Follow up. Oh, follow up. Follow up. Klaro ako ha. Okay ka, ha? Naminaw. Mm. Tingong ka kanang Sabat o kanang first day, Mm. Sabat na. Di ba mao na akong tema? Nga pamatulan ako ang first day Sabat? Dili mo. Unya niyo na po ka karon. Di ba mao na atong tema? Dili mo. Break ba ko o ha? Dili. Mao na. Dili mao lagi. Dili na. Nawa na wala akong kaupo. Dili na mao. Atubag na ko, categorical mo, dili na mao. Ngano? Ang imong tema na ay gipriso nga Domingo o Sunday. Na, no? Piniriso nga Domingo. Na dire oh, ang imong tema. First day, close parenthesis, gipriso nimo. Sunday, complete or absolute Sabbath. Muna nga dili na mao ang imong tema. Kanang first day nga gitawag nimog Sabbath, mao na siya ang Saturday kay usara ka Sabado ang gihatag sa Ginoo maong ikapitong adlaw nga wala nimo supaka. Natubag, sunod pangutana. Pangutana. Oh, Ingon ba ya kaganina? ingon lagi. Tudlo ka Oh. first day, mao nang Sunday. Di ba niyon ka? Wala. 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 First day weekly akong gingon. Ang akong gingon bisag unsang adlaw ka makatudlo og una bisag pag Sabado kon dili weekly pero weekly absolutely gyud na siya nga maoy ngalan sa adlaw sa maron first day of the week Sunday gyud na siya. Oh, mo na nga kanang imong gibasa sa Levitico 23 bulyaso na kay wala man day mabasa din na nga first day of the week. Nawala. Moderator. Lahi bang pangutana? Kanang bang Do ka pangutana. kanang 70. Kana, Saturday na tanan dili. basta weekly, Saturday na tanan. Basta weekly, Saturday na tanan. Ano? Lunes magsugod ang first day. Ah. Saman, sa ipangutana. Last Ikaduha na. Brad, last na lang. Last. Last na lang Brad para sa ihatag na ito. Oh, Ang ako na lang i-clarify yun o akong pangitaon sa iyang giingon nga kanang first day Saturday gusto na ako nga ihatag na niya asa nga mabasa niya sa referensya o Biblia kanang first day Saturday kuno na mao na lang na akong ipangita sa iya wa na kay malinawan ang wa na kay pangutana. Pangutana ra man mo ron. Unsa may pangutana nimo? napay oras Brad Usa ka pangutana. o sa pangutana Oh. asa mabasa sa Biblia nga ang first day dili Sabat
Sayop na sa pangutan na asa mabasa sa Biblia. Abay sayo pangutan. Objection, Mr. Moderator. Objection. Nag-object pa ko, nag-object. Ako'y nakauna. Ako'y nakauna. Sige, ikaw na. Ikaw na. Sige, ikaw na. Jerry, Ah. Objection. kadali Ako lang, mo kadali lang. Kadali lang bro, Joel. Ikaw may naghatag og pangutana, dili ka dapat mo objection. Kaya dapat ikaw may naglabay og pangutana. O, sa mga object, mga ikaw galabay. Karon. Okay bro, Jerry. Objection. Ayaw pag-object, kay ikaw galabay. Oh. Niya ang objection, ningon magod siya, Mr. Moderator, mabasa bas Biblia. Sayop man na, ang iyang pangutana, mabasa ba nimo? Ayaw ang Biblia mo ipabasaha. Basaha sa Biblia. Mabasa ba nimo? Dili kay mabasa bas Biblia. Nganong Biblia may mong babasahon? Otruha gani, otruha. Mabasa ba nimo? Ingna, mabasa ba nimo? Objection, Brad. Your Honor. Akong pangutana asa mabasa. Wa ko yun na ang mubasa ang Biblia. Pastila niya ako. Ningon ka, mabasa bas Biblia? Usa naman eh. Asa mabasa sa referensya. Asa na sad? Ayaw lipat-lipata ang mga tao. Objection, Mr. Moderator. Tali mo. Di ko nimo binuangan kay Wala ko magbinuang. one objection. Nag-object ko, ayaw pagsapaw. Kay kanago imong pangutana, di man guna magsilbi kung arikas korte, mabasa bas Biblia. Mabasa ba nimo? Ano ba? Unya ikadto nimong pangutana, asa nimo mabasa? Asa mabasa sa Biblia? Sayop gyapon na. Asa mabasa, nakasiguro kag nay nabasa. Ang unta hustong pangutana ana, do na kabay nabasa. Pag ingon na kog na, aya ka mangutanag asa mabasa. Mo ni husto. Objection, moderator. Oy, ikaw galabay. Objection, moderator. Okay, bro. Objection, moderator. Ore, gamay lang kanil last na akong istorya, last na akong pagipulong. Last. Wala sa ruling na to nga magbuot siya unsay akong tubag, unsay akong pangutana. Tubagon niya. Okay. Sige. Tubag. Okay. Moderator time. Moderator time. So, Object pa dito, no? last question. Ah. Tubagan na lang bro, nasabtan man nato siya nga nangayo siya kapitulo Ah. bersikulo sa Biblia. Okay, sige. Tubagan na lang bro. Maloy sa Tanjuel, basig di na nimo katawa. Tubago na to. Nga, diin mabasa. Go ahead, bro, go ahead. Okay. Basa na siya kanang unang adlaw nga Sabado, Sabath. Mabasa na siya sa gitawag nato og sa Isaiah 66, 22, 23. Naay usa ka igpapahulay. Kanang igpapahulay nga giingon din ha sa Catechism page 50 nga matod pa din ha nga which is the Sabbath day. The Sabbath day is Saturday. Sato pa kanang unang adlaw nga gihatag sa Ginoo kay pagbuhat sa kalibutan mao na nay mitunga ang tao nya naay ikapitong adlaw gihatag. Mao nang usa ka adlaw nga igpapahulay. Dili weekly kundi ang 7th day na siya. Natubag ang pangutana. Murag last naman to sa pangutana siguro. Salamat brother Jerry Laik kapag hatag og mga tubag nga gilabay na mo gikan sa affirmative kang brother Joel Balad. Salamat po kay brother Joel Balad sa imong paghatag og pangutana no. So mubasa una tag mga komento. Matod pa ni Doc Laik, shout out sa taga Leyte. Sabi na si Ando Porasyon. Okay, shout out kang Ando Porasyon. Matod pa ni Edwin Jimenez Church of Christ, no? Tinuod yun ka, Brad Terry, nga bisan kinsa nga mga apostoles nga nagtudlo nga ang Domingo Sabat, pero wakoy bisan pa nga mga tudlo Sabado, oo ang panagtigong sa pagsimba. Okay. Matod pa ni Poblitan Carlo Agpombo. Okay, dito lang tani kay bad words man no? Ayaw lang mga bad words kay religious debate man So, kana lang mga inspirational kay Valentine's Day na baron. No?
Okay, matod pa ni Arnold Sachs, no? Pildi ang Katoliko. Boom. Okay, matod pa niya. So, kaya unsay, no? Engelbert sa kanal. Ang TFT mo sa account yun, every debate. Yun na, yun na mapungan. Okay, mo. Unsay. Matod pa ni Stalwart, muuryon ka ba, bro? Jerry nga, ang Exodus 20, 9 10, nga wala is diha sa semana. Okay, so at pag niya, brother Stalwart, no? Nagpapakap tungkol ang SDA, hahahay, okay? Mga patuloy sa iyo na ginagawa. Okay, so ano man ta? Gusto ano na ganito? Bali na lang mo thinker, no? Kaya lang mo pag iya na lang mo pagka-Kristiyano tubig nila. Nagtagimo ka ng kana si Bro Jerry. Okay, ayaw lang po. Isod kayo. Matangkag object. Kabalo ang sikutana. Siya ang nag-object. Okay. Siya po ang nag-object. Matong pa niya ang nag-object. Nagpunod po. Ang dito kay SDA. Bukan ng SDA kay SDA. Ito pa to. Ito kay Diyos sa Katoliko. Dili ko na mao Brother Arnold Sachs. Okay? So, Brother Jerry Laing sa pagkatikay sa kapamento na. Okay, nanganay. Okay, gikan ni James Valencia. Bahaha, para sa RCC, ang Lord's Day ay Sunday na. May Sunday ba din ha? Oy, Lord's Day, matud pa, Lord's Day, adlaws Ginoo aron sa paghukom kanato. Dili adlong igpapahulay. Okay, na tungod na sa Revelation 1 sa diha nga si Juan nakakita og panan-awon sa unang adlaw sa Catholic Defender Domingo daw. Ha ha ha. Okay, nas Nonoy nagtan-aw karon, Ronelio Rich sa Mulon ha. Okay, sulog-sulogon kaayo si Jerry napikon ang kontra ha ha si Joel gikan ni Mangdong Sula. Okay, na Christopher Torregosa baay ang nangutana nag-objection pahuway Brad hihihi. Okay. Haha sadya aning debatiha oy gikan ni Magnus Sula. Mga smiling mga kangod. Eliponso Cobel wala ka pa matuod si Mr. Catholic Defender sa iyang tima ngit-ngit pa ka sa alkit okay dili sa ni anuos ayaw nang dili mga kuan maayo. Wa man mi kasabot ng unsay weekly cycle kon ang tao magbuot unsang adlaw ang ikapito ug unsang adlawang pero bang sa Ginoo nga ikapito mao gyud ang Sabado 7th day. Okay mao to Brother Roland Pards. Okay, so daghan kayong salamat Exoong Jerry Laik. Okay, sa mga nabinaw dahil ano, ayaw mo kalimot nga bisita po mo sa YouTube, sa YouTube channel, sa Purok na Matukuran, YouTube channel, ng pang-debate nga mga ito diri sa Purok, ana-ana sa YouTube channel kung gusto ninyo balikan. So palihog po i-hit ko ninyo ang subscribe o ang bell button, no? O ang programa po ni Brother Jerry Laik sa pagkutikay sa Matukuran, bisitahan nyo o subscribe po sa iyang mga programa o sa iyang mga video dito. Daghan kayong salamat mga kaibigan. Okay, puproceed sa 5 minutes libatan. Jerry, Brother Joel Kultrapalan, TFT Butuan, pwede na kasi mong 5 minutes. Okay. Mga kaigsunan, nagpasalamat ko nga nakontra. Mga kaigsunan, nagpasalamat ko nga ako na naagbat si Brother Jerry Laik kay ako na ibawaan yun niya nga iyag yung wala-walaon ang mga pangutana para madali ra ba. Ingini man gud siya ang among topic iya naman inong giyuyunan na sayo klaro kay ito among topic pamatud-an ako ang first day close Sunday Sabat unya usay mayon siya ang first day Sunday usa na pud ang first day Saturday unya sa diha nga gi pangitaan ako og sa Biblia asa mabasa iyag yung ipausap kay gusto asa nimo nabasa asa man mabasa o na asa nimo nabasa iya lang ipangita nga ipalusot-lusot yun tungod aron mawala-wala ang pangutana asa mabasa nga ang first day gitawag og Saturday mo nay wa gyud niya matubag
wala sa Biblia, pulos lang siya, nagsigilan siya o kapitulo nila, versikulo laway. Naghisgot ra siya o iyarang una-una. Pag-ipangutaan ako, asa referensya nga ang first day, Saturday, asa po sa Biblia, wa siya ikatag. Unya, tapos, pa niya, ang first day na po kuno, mao nang Sunday. Mao na kuno nag-Sunday kuno. Unya, di ko nga mao man ay akong tema. Iyan na po ni, palusot na po siya iglain. Kunya, ipangitaan ako, asa mabasa nga ang first day, dili Sabat, sa Biblia o referensya, ato siya sa mga cycle-cycle. Cycle-cycle, iwala-wala niya. Dili gid siya mo direct og tubag. Ikatulo pag yun nga, pangutanan ako, ningon siya, nga kanang first day, pwede kuno Lunes, pwede Martes. Basta'y, mga diskuido mo, sugot ka mo nga ang first day, Lunes. Ang first day ka ni Lunes, so Sunday yun na ang ikapito, ang 70. Unang dili siya kay mutubag, kay madiskwido man siya mutubag, nga Sunday. Kunya, may po siya nga, ang Saturday ko no, pwede ko na first day. So, ang ikapito, na po, dili na po Saturday. Ipangutanan na ako siya ganina, nga, sa ato pa, na panahon, kanang 70, dili na siya Saturday. Siya, oo. Di nagkaguliyang na ang iyang mga topic na ino, nagkaguliyang. Kung ang kita, kung tanaw na to, klaro kay tinaw ang atong igsuon, ang iyang topic, ang iyang pagpamatuod, di rin na hinon siya ni, grabe nang atake ang Sunday, nagapos kuno, pero ang first day, gigapos ang Sunday, pero siya lang po iniingon nga kanang first day, Sunday. Gipangutanan ako kanang first day, mabasa ba nga Sabat? Di na po siya ang first day, dili na Sunday. Saturday na po, pastilan gino, naglibog ng mga tao, hindi ko klaro ka pagka-istorya, libog na, ang first day daw, Sunday, ang first day, tawag og Saturday. Muna ang usahan pagdako, nato, nga nagdagandaga naman siya kaasa siya paingon. 2 minutes. 2 minutes. Pangutan-o nato kaasa mabasa nga ang first day, Saturday, dili mo klarong tubag. Muna nga, unya, pag may ko kaasa mabasa, ipautro lang yun kay asa ni mo mabasa. Sabutabol naman ang giintilinte ug naka sabutabol na nakapangutana. Ang ikaduha pag yun, ang pinakadakong diferensya, ako masuko ako masuko. Ang pinakadakong diferensya, butang ta kung usay atong pangutana. Nabago na sa ruling nga dili sayop ng pangutana, wala sa ruling nga may kagsayop. Mutubag imong kinahanglan tubagon nimo na, dili na pwede nga may kagsayop ang pangutana. Asa man na sa ruling? Asa man na sa ruling? Mo yung nagkagsayop sa ang pangutana, tungod kay di ka katubag, mao man na wa kay makahatag nga ebidensya nga kanang first day Saturday na mo nang grabe na nimong wari-wari kung saon nimo pag maniobra na. Unya, ino na nga, wala ko ang kuwan, napikon, wala, inginig yun na ako, naibaw ko, inginig yun akong inistoryahan. Diba? So sa lahat nga pagka-istorya, si Brad Terry sa akong topic, nga ang first day, Sunday, Sabat, wala ko pa, giuyo na nun niya. Pero tinaw na, siya rabay na yun ang first day, Sunday na naman yung basa Sabat, yun siya. Ang ilang ipangita, ang complete na may complete. So aron ma-justify niya, nga di gyud mabasa, dagan siya sa New Testament, nga naa may mabasa nga ang first day, Sabaton. Nabay complete niya. Daganan niya, iyang iya na dagan-dagan. So tubagon siya, dili siya mo dawat, kay butan ta sa atong tubag. Kay ini yung tubag, dapat ini imong pangutana, Brad. Okay. Dapat na ruling. Time. Muna, magkikita, kanawa lang ninyo ang video. Time, bro, time. Okay. Nagandang salamat, brother Joel Palad sa imong 5 minutes nga rebuttal. Aduna tay cross-examination. 5 minutes. Brother Jerry Laig, ready na ka, bro? Okay, bro. Unang pangutana. 5 minutes. Bro. Pila ka minuto? 5 minutes. Okay. 5 minutes gapon. Pangutana. Kining imong tema 100% bagyod ni nga mapamatud-an nato sa Biblia o dili 100% tubag. Categorical. Tulaan sa Biblia 100% pero dili sa usa lang ka Biblia. Kay ang atong topic, ang ruling
Biblia, pamatud-an sa tanang Biblia. Wala maingon usara ka Biblia ang gamiton. Karon matud pa nimo 100%. Sunod pangutana, nasayod ka ba nga kanang 100% way gisayluhan mabasa tanan? Nasayod ka na wala? Tubag. Ang akong topic buray 100%. Naa sa Biblia mabasa. Nasayod ka ba? Ay, anong di man ka mo tubag? Okay. Oo. Kung nasayod ka, nagpasabot nga dili malaktawan nga naagyos Biblia kay 100% ma, di ba? Dili ba? Naa mabasa. Naa, okay. Kay naa may nabasa, sumala sa imong gibasa sa Levitico 23, kay 100% man. Naabaday nabasa nga Sunday sa Levitico 23, kay 100% man. Naa o wala? Categorical. Okay, categorical. Naa? Wala di ay mabasa pero ang wala. Paminawa, walay mabasa ang first day. Pero ang tubag mo ni, ikaw gani ang niuyo na gani ka na kanang first day Sunday, pero ikaduhang tubag nako ingini. Tanan babasa na sumala sa daghang mga Biblia. Walay ruling nato nga usaray gamiton. Pamatudan sa tanang Biblia. Ang first day Sunday na siya gani niuyon ka na nga Sunday. Sunod pangutana. Ako sa tanang Biblia. Okay. Sunod pangutana. Wala di ay nabasa sa Levitico 23. Ang pangutana, uyon ka sa imong gibasa dili 100% ang imong tema. Tubag, uyon ka o dili? 100% lagi. Dili, categorical. Uyon o dili? 100%. 100% uyon ba ka dili? Oo, na mabasa na sa Biblia. Okay. Matod pa nimo 100% mabasa sa Levitico 23. Matubag pa ko, Ha? matubag pa ko. Ayog hunong. Nihunong man ka. Nipadayon kog pangutana kay nihunong ka. Okay. Okay, moderator's time, no? Moderator's time. Mm. Moderator's time. Okay, dili na nato kalimtan nga nagpasidaan ko ganina nga kung dili kaabot og usa ka minuto ang tubag. Hulata nga pingon nga maura na ang akong Oo, tubag. malaki. Oh. Okay, so padayon bro. Kung padayon bro, Pangutana. kining Oh. bro Joel. Okay, padayon. Padayon. Okay. 100%. 100% akong 100% mabasa kay ang ruling tanang Biblia moog mga referensya. Walay ruling wa ko maingon nga usa na ka Biblia ang gamiton o usa na ka teksto. Pamatud-an ko na kay kung moyong kog sayo ko na labaw po kang sayop kay ikaw mismo yun nga kanang first day Sunday na. O klaro kay tinaw. So, Sunod pangutana. yung karak, niuyon ko ka. Muna akong tubag, niuyon ko ka nga Sunday ng first day diha sa Leviticus. Sunod pangutana. Oh, Sunod pangutana. Matod pa nimo 100%. Ang kuno nimo nga kung usara ka Biblia imong basahon dili 100%. Ang kuno nimo o dili categorical. Moderator's time. Pag-uman aning tubag, 2 questions na lang, brother. Okay. Go ahead. Categorical. okay. Na may ang Sunday din mabasa dia dili 100%. Pero Categorical. 100% lagi dili lagi 100% kay ang Sunday dia di man mabasa. Mabasa man ni sa daghang mga Biblia. Lilin, objection Mr. Moderator. Oh, isa. Object pa ko. Okay, objection. Go ahead. Wala man ko mangutana og 100%. Ang akong pangutana niya nga kung usara ka version ang iyang gamiton, uyon ba siya nga dili 100% ang iyang tema? Uyon o dili? Muna ipatubag niya, Mr. Moderator. Dili 100% ang giingon ako. Moderator's time. Nakalimot siya. Oh. Kung dili usa ka version sa Biblia, ang tubag niya, bro, muuyon Oyon. siya. Oyon ko. Okay. Pero Ah, kana okay. mababasahan diha sa mga Biblia. Muna akong tubag. Ay sa kay motubag pa ko. Ang ruling ato pamatud-an sa tanang version sa Biblia. Wala ko walay tema nato nga ningon sa usa lang ka Biblia o teksto. Mo nay akong tubag. Clarification, Mr. Moderator. Okay, kinapay ba? Tawag lagi. Okay. Okay. Oh, mo na titubag niya, Mr. Moderator.
Nga uyon siya. Mo na to bro, mo na to. Uyon, okay. Uyon siya. Ayun siya. Nga dili mapamatudan kung usa ra ka bersyon. Pangutana, nasayod ka ba nga ang imong topiko wala mag-ingon nga tanang bersyon? Nasayod ka niya na wala? Categorical. Wala di ka. Pangutana. Di ka. Kay matod. Ang pangutana para O gani. Balikon, dili usbon, balikon. Kay usbon lahi na sad na. Balikon ang pangutana. Nga matod pa nimo gipangusgan nimo dili mapamatod ako sa bersyon. Kundili daghang tanang bersyon. But pasabot, nasayod ka ba ang pangutana? Nasayod ka ba nga ang imong topiko nagaingon nga Biblia lang, wala mag-ingon tanang bersyon? Nasayod ka na wala? okay, nasayod ko. Pero sa ruling na to daan, tanang version sa Biblia, basahon, ruling, o tanang referensya, dawaton. Kailan na kapangutana? Sana lang bro, sana lang. Okay. Sunod pangutana. Kay dili man di ay mapamatud-an og dili pod 100% kung basahon sa Biblia, ang kuno na nimo nga ang imong Yun, moderator. sige, objection. Yun, moderator. Go ahead, go ahead. Ang iyag yung kuan, ginan ako si akong tubag, mabasa tanan. Ang konklusyon na di ko nung mabasa yun. Giingon ako, mabasa na kanang topic, pinagi sa mga referensya o mga Biblia. Counter objection, Mr. Moderator. Okay, counter objection. Ang akong gingon niya usa lang ka version ni siya may nagsulti nga dili mabasa mo man ay akong premise. Di man gud ni maminaw ayo gud. Mo na di ka dungog ayo. Mo na nga klaro na ko ha. Balik na sa pangutana Mr. Moderator atong klaro ni. Go ahead. Okay, karon ang pangutana nako nga imo man giuyonan nga sa usa ka bersyon dili mabasa. Unya ang imo lang giingon tanang bersyon mabasa na. Pangutana, makapasalig ka ba 100% tanang bersyon mabasa? Walay kapin og kulang, makapasalig ka na og dili? Categorical. Okay, Mabasa categorical. ang first day, mabasa na ako. Dili, categorical. Tubagang categorical. Pasalig daw ka, Joel, makapasalig na daw ka. No? O dili ka Anong makapasalig version? sa dalan. Walay kapin og kulang, mabasa gyud tanan. Okay. Tanan mabasa. Tanan gyud. Mabasa. Ang complete mabasa. Sabat o ang Sunday mabasa sa laing version. Mabasa. Tanan gyud. Laing version mabasa. Way kapin og kulang, pati piniriso. Pita ko. Nga complete Sunday mabasa tanang version. Ha? Okay. Wala lang pangutana. Okay, last na to ka pangutana. Last. Last pangutana. Ang pangutana, Okay na. ikaw Bro, last na to ka last. pangutana. Last na to. Last na to. Bikog na pay last. Last. Okay, daghan kayong salamat, Brother Jerry o Brother Joel, sa mga JJ mo na karon. Kanang gusto mangutana di ay sa ato ang mga speaker. Listingan ako og pasulod sa inyo kay naamang good separate nga group chat. Tapos i-try lang nako og add, no? Kaya ta mo sulod. Masking wala mo sa group chat, masking region mo sa room, no? I-try ta mo open lang ang inyong cellphone, comment lang mo dili nga gusto mo sulod. Kaning si Brother Stalwart, PM nga gusto sa mangutana live. Pero i-try ta ka, pero kung dili mo mapasulod, i-leave na lang i-comment lang ang inyong pangutana. Okay? Sa atong comment box kay atong pasahon. Pero i-try na ko og pasulod mo. Okay? So kana lang. So Brother Jerry Laig, ready na ka bro sa 5 minutes? Okay, ready. Ready na, Pards? Ready na. Okay, go ahead bro. Okay, salamat kayo ni ata karon mga kigsoon sa rebuttal. Og makabasa Brother Joel aning inyong basahon. Unya ang nagbantay sa ikapito nga maong adlaw ipapahulay nakatilaw og langit. Dili ka mo tilaw og langit nga naa man na mabasa sa inyong mga libro. Nga matod pa nimo nasayod ka. Mo na nga
Nya ningon pa ka nga ako ni uyon ko nga first day Sunday, first day of the week. Di man gumumaminaw good. Kay naminaw pa dili na mo. Ang first day bisan unsa na nang nimo matudlo na kay ikaw ray gabuot ana. Ha? Kung magbuot ka nga kanang first day maong Domingo imo nang pagbuot pero dili weekly. Imo man ning gituyo kay aron makakutlo ka didto sa Levitico 23. Pero bulyaso mangyapon. Ngano, ang imong Sunday wala nimo gipagula, gipriso nimo. Ug wala ka kadinay ini. Imong gi-close parenthesis. Sa sunod debate, akong tambag nimo, ayaw prisuha ang imong Sunday kay mahimo na nang alanganin. Ha? Sa sunod na pa may debate. Sa sunod ayaw na nigprisuha. Kay ikaw mo'y naigo na ni nga ang among Saturday wa mong ginamo gi-close parenthesis. Amo gyong gibuyan unya wala gyud na magapos. Ya matod pa nimo nagapos mo sa ikapitola oy. Ang inyong Sunday mo napriso na nagapos. Gi-close nimo. Unya ningon kapag complete, may complete ana nga wa may weekly. Mayo gani kag complete first day of the week. Mo na complete. Man imong week diha. Mahadlok ka nga mabuko ka kay kung naa ni week imo dinhi pagdaga nimo Levitico 23 mangutana kog naabay week diha ming kag wala bulyaso ka mo nang imo ning gituyo. Kini nga tema mga kaigsunan minaro mga higala. Ha? Minaro nga ni man gyud itugan nga first day of the week. Nganong first day man gyud kay dito na sila mangutlo, mga kaigsunan. Niya, perting klaro hagyan. Unsao man nato pagkahimong Sabat ang Sunday? Sunday ha? Nga sa Griego na siyang pinulungan, Kyriaki. Onya ang Saturday, Sabato. Kaklaro, niya muingon siya higala duha ka adlaw igpapahulay sa Biblia. Duha kuno kadlaw ang igpapahulay sa Biblia. Saturday kunog Sunday niya di na siya musupak sa Saturday. Awa na, sigurado na kundi musupak. Kay mo gunay gamiton sa negatibo. Sunday Kyriaki. Sa Griego na. Ang Saturday sa Griego Sabato. Saveto. Mo ni klaro nga Sabat. Ang Sunday dili na matawag og Sabat kay Kyriaki. Mo ni klaro diya mga kapaglaom. Pero ay lagkabala ka Brad Joel. Ina kog bakakon moabot rang panahon nga iproklamar sa Romano Katoliko ang Domingo himuon ng balaod. Sudyay unya kog dili na matinood. Duna nay sandilo ang tibuok kalibutan nga ang tanan ipadomingo na. Ayaw kabalaka. Kay mo na gipaabot sa Seventh-day Adventist, moabot nang ang international sandilo. Nga karong panahon na mga kaigsunan, gihinay-hinay nag-change ang mga Biblia. Ha? Gipangpun-an ang mga kaigsunan. Time. Okay. Okay, time. Nakapastulog ta, bro. Right, mute lang po ka pala, bro. Stalwart nga. Mute ka pa ka, pwede mo tana. Mute lang sa. Kaya ka-try manggug ko. Patabang. Mga kuwan. So, pwede na yung makapasunod. Okay, quiet. Tawagon natin ka, bro. Stalwart. Ikuan lang sa. Brad Roland. Okay. Pwede mo request Yes. Umana siya. Kanang Kadali lang mo. Brad, mo request lang ko Yes. kanang human debate pwede mo kuha ako kay kuha akong tutunlan. Okay, wala problema, bro. Okay, wala. Nagsakit akong tutunlan. Cross-examination na lang na yung conclusion ka. Okay. Okay. Ini human ba? Human sa debate, Brad. Human sa debate ba? Correct. May problema. Okay, bro. Joel, ready na ka pangutana? Okay. Magtanan Okay, ako. go ahead, bro. Go ahead. Okay. Diya ako unang pangutana.
tinuod ba to nga gisulti nimo kaganina nga kanang first day sa Leviticus 23 Sunday na? Tinuod to o baka? Tubag. Kanang giingon nimo nga Saturday dili na tinuod. Ang akong giingon nga ang first day Sabbath. Unya kanang Sabbath gi-pronounce na sa Iglesia Katolika nga Saturday. Ayaw idritso. Tagaan man ko nimog sayop, Brad, Joel. Wali ko nakuha kay napo ko'y 1 minute. Wala ko mag-ingon nga dritso Saturday. Kay ningon man ka nga first day Sabbath dili na weekly, pwede na sa Sabado mga igsoon. Ang Sabado kung Sabbath gitawag na sa Saturday. Kung Saturday pamatuod na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili na amo. Which is the Sabbath day. The Sabbath day is Saturday. Unya karon mo kisi-kisi ka. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, sa ato pa uyon ka nga ang 70 pwede dili Saturday. Okay, tubag. Wala ko magpamatuod og Saturday. Ikaw mo'y nagpamatuod nga Sunday. Busa ayaw pagkalagyo sa imong tema kay gamay ra bag oras basig mo adto na ka Saturday nga wala ba kay problema ana balik sa imong tema kay wala kay problema sa Saturday. Ayaw nang Saturday kay nagtubag pa ko. Okay, go ahead. Go ahead. Objection, moderator. Kanina man ko ang bisag unsa mang adlaw ang bot pasabot niya, bisag unsa ang adlaw ang first day hasta pod bisag unsa ang 70. Palihog ipatubag ko no. Nga pwede Counter objection. 70 dili Saturday. Counter objection. Bro. Yes, go ahead, bro. Okay. Weekly man gud akong giingon. Kung mag-ingon kag 7th day weekly, Saturday absolutely gyud na siya. Pero og dili weekly bisag unsang adlaw motudlo ka ana, pwede nang ikapito dili Saturday kun dili weekly. Ako man ang giklaro ganiha. Oh, pero ako siyang giingnan nya balik sa imong tema kay wa naman tay problema sa Saturday kay mao man imong giingon wa tay problema. Arita nagproblema sa imong tiba. Sige ko no balik ko no sa imong tema palihog. Dire ko, wa man ko'y problema. Moderators time, no? Moderators paki-reconstruct ang imong pangutana, bro. Joel, no? Kay dili mo siya negative ato sa imong pangutana. Dawat man niya. So, palihog lang ko, reconstruct na lang ang imong pangutana. Okay. Ingon siya ganina, na pwede ang first day mo Monday. So, nagkutana po ko ganina, nga ang pwede di ay ang 70 dili Saturday. Muna akong ipangutana ipaloob karon. Nga ang kining 70 di ay kay pwede man ay Lunes ang first day, ang ikapito na pwede di ay nga dili Saturday. Objection, counter objection Mr. Moderator. Kay okay. Gitubag ko naman na ganiha. Wa na gani siya pangutana siguro. Gitubag na nako na ganiha Mr. Moderator nga naay kapito pwede nagdili Saturday. Kay nga naman dili man weekly. Gitubag ko na ganiha nalimot lang ka. Bro, Jerry, tapa kay 30 segundos. Palihog na lang ko, tubag na lang. Sige. Go ahead, bro. Gitubag ka naman ako ganiha. Imo pa mo nang gibalik. Bisag gitubag na nako ganiha. Basta dili gani weekly, pwede na nga ang ikapito dili na Saturday. Kay dili man na weekly. Pero weekly na siya, absolutely yun na siya. Mao na nga, natubag ko naman na ganiha. Wa naman suro kay pangutana, bro Joel. Tubag ko na ganiha. Okay. Oh. May pangutana. Lahi. So, gilahi niya ang first day. Ang sa ato pa mag-ihatag first day, dili na week o dili na weekly. First day, i-weekly yun na, para absolutely. Sa ito, tara. Basta absolutely, basta i-weekly nimo, absolutely na siya. Pero dili nimo i-weekly, bisag unsang adlaw nimo na matudlo. So, kanang first day lagi, pwede na Saturday. Pwede, basta diri ka magsugod sa Biyernes, mag-ihap. Sa ato pa, naay adlay pagpaulay nga dili Saturday. Dili man, ang gipasabot dili Saturday. Ang gipasabot din ha, nga ang ikapito, paminaw ha, ang ikapito, sulod sa ikapito, balaan na siya, sumala si mong gibasa. Kaya nga naman, dili man na sa weekly, pista man na nila. Mao na nga, ayaw isagol ang imong weekly o dili weekly sa pista, kay mabulyaso ka na, dili matunong. Sunod pangutana. Okay. Ang pangutana. Ay pangutana. Usa na lang po, kinilagi pirmi na ako nga asa nimo ako nang isundo na lang ko. Kana. Sunod ko nimo.
Kana. Asa nimo mabasa Mm. nga ang first day Saturday dias Biblia o referensya asa nimo nabasa na nga Wa- first day Saturday. Okay. Wa man ko mag-ingon nga ang first day Saturday. Ang akong gingon, akong gingon first day Sabbath. Unya ang Sabbath giingon din na sa inyong libro nga Sabbath is Saturday. Giklaro man na nako, di mong guga maminaw. Ang akong gipasabot nga kanang imong gibasa, pwede ang first day Sabbath kon kana Saturday sa giingon ninyo nga gitawag katikisim. But pasabot nga dili na weekly kay usara ka adlaw ang gihatag sa Ginoo sa usa ka semana, ang Sabadora, ang Saturdira. Mo na nga matunong gyud na siya kung dili weekly ang imong gipasabot. Unya ang imo ra bang tema kay absolutely, unya wa ka magamit og week. Sayop na daan. Kung absolutely na week nimo. Sunod pangutana. Okay. Udrohon ako lagi. Ako ang klaro kay ikaw rin mismo. Brad, Moderator's time. 2 questions na lang atong pwede mahatag mga brother. 2 questions na lang. oh. Moni, objection moderator, pwede ba Yes. ipatubag niya ako na sa ebidensya? Okay. Una sa Okay. ebidensya. Kaya nangita Okay. man ko ang katawan makapaminaw. Kaganti na, pero kayo nga ang first day ko no, ana siya, o para sa Saturday ka na first day. First Saturday, ina, Sige na, ditso na pangutana. tumaga. Ditso na pangutana. Okay. Nasa gipangayo bro kung naaba daw bro. Palihog ko construct sa pangtana bro Joel kanang maunsa kanang matawag gani. Sige siya balik-balik. Oo. Sige siya balik-balik. Grabe niyang dansaw sa ako kay espresso ko no. Tingin niya ang pangutana. No comments, side Niya comments. kanang Saturday. First day Saturday kay Sabat. Saturday kuno ng first day. Pangitaan ako siya asa niya nabasa sa Biblia ang referensya. Nga kanang first day Sabat na nga Saturday. Okay, mo counter objection Mr. Moderator before ko mutubag. Yes, go ahead. Oh, Go ahead. kanang iyang pangutana Mr. Moderator, kanang iyang gipangayo ako nang tubagon sa ako ng barog kung naapay barog. Kay kun ato nang konon igo ra man ko mutubag. Naaman ko ikapakita kay ako naman ang gilito kaganiha no. Nya katikisim page 50 kay standard reference mas Catholic. Unya kung Sabat na siya nagpasabot og Saturday na siya. Naaman ko ayan nag-object pa ko. Object pa ko dili. Objection ko. Wa ko mangutan nag-asa sa katikisim moderator. Biblia akong gipangita og ang referensya. Okay. Moderator's time. Brother Joel, ang una niyang gihatag ang referensya which is ang CCC. Pabuto lang nato ang iyang Bible verse. Inilang gihatag ang referensya. Okay, so brother, Okay. 35 seconds to complete. Go ahead. Saman pangutana na. Asa mabasa? Tagahilan ko sa Biblia nga ang first day Sabat na Saturday. Sa Biblia lang. Sa Biblia. Di mo mabasa. Nga kanang first day Sabat na siya nga Saturday. Okay na. Nya mutubag na ko ha. Tubag na ko. Oo. Dili ko nimo makahatag ana tungod kay nagbasa ko nagibase ko na sa inyong referensya. Unya ikaw man po'y nag-ingon nga ang first day Sabbath mo nang ako lang pong gibali nga kun Sabbath Saturday na siya. Wala ko mag-ingon nga basahon ako sa Biblia. Akong gibali ang imong katarungan nga kanang first day Sabbath mo nang akong gingon nga kanang Sabbath Saturday na according to the Catechism page 50. Mo ni akong tubag. Ayaw bali-bali kay malibog ang mga tao. Oh. Okay, last question. Last question. Ah. Okay. Asa mabasa Hmm. nga ang first day dili Sabat. Sa Biblia asa nimo mabasa ang first day dili Sabat.
Okay, ayan ako tagai anang lulan niya mabasa ang first day dili Sabat. Kay ang atong ang topiko ni Modre may close parenthesis Sunday. Ayaw na ko ana, wa mo ko magpamatuod ana, ikaw may nagpamatuod. Ikaw nagpamatuod niya ang first day close parenthesis Sunday. Wa man ni muna o kaya ng imong topiko. Ayaw ko taga-iglulan niya first day dili Sabat, sana dili Sunday. Mo nang imo ng lulan dili ako na kay wa ko magpamatuod. Igo ra kong nagbungkag sa imong topiko. Oh, dungagi pa na yang pangutana. Dungagi pa na. Okay, okay ha. Okay bro, last na pa bro nga pangutana brother. Okay. Nagkakaroon salamat brother Joel Balan. Gikan sa CFD Butuan. Karon adto ta karon sa ato kuante na ay pangutana. Pero si Doc Laig, Doc, ginatawagan ta ka Doc, pero can't reach pa tayo mong cellphone. Basig ang imong messenger o atong tubigan pa na, Old Testament pa na, Doc, no? May katong yan. Palihog ko kaning Biblia sa imong message, Doc. Para atong mahatag sa kung na kayo gusto ipangutana. I-comment na lang palihog, Doc. Okay, so lisod kaayo di ay magpasulod no kanang daghan kay proseso. Pero i-try na to nga makapasulod tag at least duha. No, i-try na ko si Brother Peter Pindon tawag. Nakasulod karon sa tong PC. Dito sa tong live ni Brother Stalwart. Brother Stalwart, ready na ka mangutana bro, na kay tulo ka pangutana. Ang gusto to tanang sa talagang paki-open ng pera para kita yung pagtatawa. Yes. Ready na? Pwede. Umana. Umana. Wala pa 5 minutes. 5 minutes na lang. Kadali lang. Ayaw sa gawa. Bro. Joel. Sa gawa bro. Pangunan mo. Big, sakit kung tutunlan man. 5 minutes na lang. 5 minutes na lang. Brad. Igsuna nawala. Ay. Tag mo ko ni, nawala. Napalong. Oh? Napalong mga kaigsunan. Hinaot ko nga. Di na mo ta kasulod ay noon. Di na ta kasulod mga igsoon. Di na ta kasulod. Naman to? Mga kaigsunan na kay unsa na ni ato sa nitapuson ha kay diri na ko ipasulod